This is the official campus radio of the University of the Philippines, Cebu. DYUP Cebu operates 4 hours daily and is streamed online on DYUP Cebu, our official Facebook page, and on DYUP Cebu UP Cebu's YouTube. Our radio booth is located in the radio room of the College of Communication, Arts and Design's undergraduate building at the University of the Philippines, Cebu, Gorordo Avenue, Lahog, Cebu City. DYUP Cebu is operated and maintained under the management of Mila Marie Legahit, DYUP's station manager, along with Bianca Marie Cabrera, assistant station manager. DYUP Cebu is technically managed by DYUP's technical committee under the supervision of Taina Rubinos, the technical head. DYUP Cebu's programs are produced and curated by the programming committee under the supervision of Daisy Rosos, the programming head. DYUP Cebu's official Facebook page, Instagram, and Twitter accounts are run by the publicity committee under Gillian Marie Dayan, DYUP's publicity head. DYUP Cebu's records and documents are managed by Julia Marie Kilantang, DYUP's secretary. DYUP Cebu's executive committee, technical committee, programming committee, and publicity committee are under the supervision of Sir Maurice Chidi Villa Esther, DYUP's advisor. DYUP Cebu 98.9 Kauban Nimo is now signing on. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, kaya sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Upang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit ang bangaw, ay hinatang tula, kawin sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitingin, ang bituin at araw niya kailan, ang may di magtitingin, luha ng araw ng walang pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang hindi kaya na pagkay mga amin, ang mga
no stopping now. Can you hear the beat blasted out? Tune in here for a great surprise. Ride the airwaves and come realize there's a lot of land and much to see. Come be updated here in UPC. Turn your radio on, you'll find your way. BYUPC to save the day. BYUP, Kaubanina, you will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. BYUP, Kaubanina, BYUP, Kaubanina, you will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. BYUP, Kaubanina. Heavy, don't give up. Raise your voice, fight and do not stop. Yes, we hear you, you are not alone. Radio's not dead, yes, we are on. BYUP Kaubanimo, bisan asa man kamo anto. Music o balita nga bago, adi kini para sa imo. Maski ikaw lang usa, daghan ang isag asa. BYUP, kabiyaan, andam kang pagsilbihan. There's a lot of land and much to see. Come be updated here in UPC. Turn your radio on, you'll find your way. BYUPC to save the day. BYUP, Kaubanina, you will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. BYUP, Kaubanina, BYUP, Kaubanina, you will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. BYUP, Kaubanina, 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 BYUP, Kaubanina. Live on air from the University of the Philippines Cebu Radio Booth in service of the people. This is 98.9 BYUP Cebu, Kaubanimo. Maayong adlaw UP Cebu. I am Philip Josh Pirandoe. And I am Franz Clarine Abarelio. You're listening to Sai Ayo UP Cebu, the beat of campus, the pulse of news. For the headlines. Fire in Basak Pardo blazes 12 houses. 86 million peso investment deal secured by government. France becomes first to make abortion a constitutional right. Francine Diaz and So Ngo collabs for My Love MV. Jaja Santiago bags awards at Japan Volleyball League. Today is Thursday, March 7, 2024, and it's currently 10:04 in the morning. Good morning mga eskular ng bayan and to all our listeners both online and on demand. Good morning UP Cebu. The sun is still hot along with our stories prepared for today. Alright, so good morning. No, it's good to be back here in That's Sayayo. right, that's right. Yes, it's my first time being back here this semester, so I'm excited to be back here. Welcome back, Kuya Caleb. So how does it feel like to be back, Kuya Caleb? It feels great, Franz. Nostalgic. How about you? How are you feeling, Franz? I feel so great. This is my fourth Sai Ayo broadcast for the semester as a new anchor. Yes. And I feel great. I feel loved. Hoy! Alright, so indeed, no, there is much in store for today, especially on our discussion later about one of our top stories for today.
That is right. I agree because it is imperative that we should talk about a fire that is happening, especially when it's the fire prevention month. So, Yes. to our fellow listeners, stay tuned to our discussion. Fellow listeners, stay tuned to our discussion later on. Now for our top story, fire in Basak Pardo blazes 12 houses. A fire displaced 15 families or 60 individuals in Sitio Ulap, Barangay Basak Pardo, Cebu City around 9 in the morning last Tuesday of March 5. The fire ruined 5 houses and razed 7 houses accounting for 2.4 million pesos in damage. The first alarm was set at 9:30 in the evening and it was under control by 10:07 in the evening and was completely out 10 minutes later. The fire allegedly started at Araceli Batino's house, and the fire officer, Juan Marie Grace Ambayan, fire investigator from the Bureau of Fire Protection Cebu City Office, said there is an ongoing investigation on the cause of the accident. For the local news, 86 billion pesos investment deal secured by the government. During President Marcos' visit to Australia for the Association of Southeast Asian Nation, ASEAN Australia Special Summit, 86 billion pesos worth of business deals were signed. The business deals consisted of 10 memorandum of understanding between Australian and the Filipino investors and 2 letters of intent to invest from Australian businessmen. President Marcos said that the Philippines would be committed to purposefully reforms to boost foreign investment and streamline businesses, citing Retail Trade Liberalization Act, Renewable Energy Act, Comprehensive Tax Reform Program Act, among others. The business deals covered the Poro Point 3-point zone, New Clark City, and New Clark Stadium. Base Conversion and Development Authority BCDA sites, Pambansang Pabahay para sa Filipino program, and projects aimed to boost the country's green energy. Moreover, the Philippines National Development Company NDC aims to establish the Philippines as a globally recognized institute for biosecurity, opting to call it Southeast Asia Biosecurity Institute. Trade Secretary Alfred Pascual said 14 business deals were secured during the summit, but the Malacanang Presidential Communications Office MPCO only reported 12 business deals. Philippine Economic Zone Authority or PEZA Director General Tereso Panga and Pascual also met with representatives from Australian company Plantex. According to PEZA, there are currently 130 Australian-owned companies in the country. Now for the international news, France becomes first to make abortion a constitutional right. The French parliament voted on Monday to revise the country's 1958 constitution, making the first country to set down women's guaranteed freedom to abort. Here is Resha Sarita for the details. The results from the Congress showed 780 lawmakers are in favor of constitutionalizing abortion, while 72 voted against it. President Emmanuel Macron described the move as French pride that had sent a universal message towards women's protection. However, the Vatican, along with other anti-abortion groups, have strongly criticized the change, citing that there could be no right to take a human life. However, Prime Minister Gabriel Attal urged to pass the legislation, saying it is a fundamental step that will go down in history. He also expressed that they owed a moral debt to all women who had suffered before its legislation. In line with the celebration of the past right, the Eiffel Tower was lit up with slogans including "My Body, My Choice," which was flashed on the building. This is Resha K. Sarita, DYUP Sugbo, kauban nimo. For today's broadcast, we will have a discussion in the recent fire in Basak Pardo and how we can help the victims. So stay tuned as we delve into today's broadcast discussion when we come back after the short break. We
keep going in circles. We keep trying. We ask the same questions over and over again. You don't tell me what you need. I don't understand what you want from me anymore. Unsa man jud, babe? Asa man ta mangaon? Maun na. Dapat naminaw jud ta sa nakaka-local before tanihawa. This is a friendly reminder from Nakaka-Local. Naa namo tanan. Kalihok, kasadya, kadasig sa kinatibukan sa Cebu. Once upon a confession. Wala man jud kay marantan sa akong feelings. Oy, I don't know sad. Asa mga yung advice? Oble! Help me! Psst! Iska, got something to share? Need personal advice? Don't worry, we got your back. Kay diri sa Dear Oble, you are heard. Pwede ka makasubmit og entry and be one of our chosen anonymous senders. Catch Addie and Daisy, Anurith and Shiara as we chika mapa-social, love, akads, or life in general while Oble listens. Oble? Mao ba? Is this really true? Oh yeah. Dear Oble, your avenue to be heard, one confession at a time. Alright, now we are back. And you're still listening to Sai Ayo UP Cebu. Time check, it is now 10:11 in the morning. That is right. At this juncture, Kuya Caleb, we are going to discuss about the fire that happened last night at Barangay Basak, Pardo, Cebu City. So, what actually has happened with this fire, Kuya Caleb? For those of you listeners, there was a recent fire that broke out last night. On Tuesday, March 5, 2024, on Sitio Ulap in Barangay Basak, Pardo, Cebu City. So actually, before this fire, friends, there was also a fire in an adjacent barangay Careta. So, and minutes after that, this fire occurred, which occurred in Barangay Basak, Pardo. And to me, it's quite ironic, Kuya Caleb, it's considering it's the Fire Prevention Month, and we literally have more fire reports that is happening in the area. So, grabe. So, with more infos about the recent fire, in just around 13 minutes, the fire damaged 5 houses and destroyed 7 more. In total of 7 houses affected, causing to displace 15 families out of 60 individuals. So, grabe gid siya. Kadali lang. It's very grabe kadali ang pag-ulbo sa fire, diba? But luckily, friends, there were no harmed individuals or no one was killed. So, that's the good news. That is right. And what are the ways that we could possibly help in this situation, Kuya Caleb? Okay, so the ways you can help is by donating any of the following. So, whether clothes, canned food, bottled water, pain relievers, baby food, trash bags, laundry detergent, and toiletries. So, yeah, so since it's a recent fire, and so far there are no donation drives open, you may personally go to Sitio Ulap, Barangay Basak, Pardo, for you to give out these donations, since the victims are currently situated in the gym in Barangay Basak, Pardo. That is quite sad to hear, Kuya Caleb. With our people in the community are struggling through this situation right now. I hope some of us here have clothes that we would love to donate. Please do that, and that would be a very big help to all our fire victims. Yeah, that is right. All right. So also a reminder to all the listeners out there, be careful, good, with regards to objects that may cause fire. So careful kita since very rampant na good ang mga fire incidents this month. That is right, and especially when we live around areas with light materials, Kuya, so it's very easy to maugdaw good. So careful lang jud ta at all costs, everyone. Right. So kana mga electrical wirings ninyo, if wala gamit ang appliances, ipton, check your LPG tanks whatsoever. All right. So I guess that's it, mga kauban.
please do donate to these fire victims because they're in much need of help. That is right. And now, for the latest chicas in the world of show business, Francine Diaz and So Ingo collabs for My Love MV. Francine Diaz, Filipina actress, and Korean star So In-guk had a collaboration for a music video for the song My Love. It was released last March 2 under Universal Studio. The actress stated to the press that at last February's Watson's Health Expo 2024 that their music video is a one-shot, one-take, expressing that she felt pressured but at the same time were both happy with the outcome. The collaboration of the song and music video were announced to Francine Diaz last January 27 in time for her 20th birthday. This collaboration was made possible during a casual dinner meeting between In-guk and Francine's manager, John Leng. This is your up-to-date Chikadora, France Abrilia, DYUP Cebu. Now for the latest updates in sports, Jaja Santiago bags awards at Japan Volleyball League. On Sunday, JT Marvelous wrapped up its Japan V-League Division 1 with a silver finish where team member Jaja Santiago bagged several individual awards. Santiago is named into the best 6 of the Volleyball League while also bagging spike, block, and fighting awards this season. JT Marvelous failed to clinch gold with NEC Red Rockets in the finals with 25-27, 30-32, 25-16, and 17-25. The Filipino middle blocker finished with 13 points in their final game between NEC Red Rockets. Both Santiago's husband and the Philippine Volleyball League club, Cherry Tigo, extended their warm regards for her remarkable season in Japan with JT Marvelous. This is Caleb Randoy, DYUP Cebu. For the headlines. Fire in Basak Pardo blazes 12 houses. 86 million peso investment deal secured by government. France becomes first to make abortion a constitutional right. Francine Diaz and So In-guk collabs for My Love MV. Jaja Santiago bags awards at Japan Volleyball League. Those were the top stories for today's broadcast. Thank you for listening to Sai Ayo UP Cebu, the beat of campus, the Prozam News. Once again, this has been Caleb Josh Birandoy. And I am Franz Clarine Aberelia. You've been listening to 98.9 DYUP Cebu, kauban nimo. Dili sa kong baybayon, gihandom ko ikaw. Bisan sa tong kilayon, nabati ko ang imong pagtuaw. Ngano kaha pagkasayon, bawion ang panumpanga, di kahigugmaon. Usa ka libog, usa ka panamilit. Usa ka libog, usa ka panghupaw. Usa ka libog, usa ka mga awit. Wala na'y lain pa, ikaw daog ikaw.
damgo ko. Kitog yan sa panganod, ang mga pangandoy nga nagkalayo. Ano ka pagkalisod, gibuhat ko na ang tanan alang sa gugma mo. Usa ka libog, usa ka panamilit, usa ka libog, usa ka panghupaw, usa ka libog, usa ka mga awit. Wala na'y lain pa, ikaw daog, ikaw nagbalik-balik sama sa balon. Makabot lang ang imong lapyahan, pangahasan kong lawon nga latason. Usa ka libog, usa ka panamili, unta makuha ko na yun ang paglagay. Ikaw daog, ikaw samad ko sa aping dut sa kasing-kasing, wala pa maayo sukat, nasugdag pamasin nga ang hawk sa hangin, hinaot makapanukad padulong sa imong naong nga ako himaya. Ayaw lang palabot, basta magpaabot lang nga ikaw mulutaw. Gikan sa lalong sa langit nung gahong nagbaga ug wa pa maugnaw. Ganus apa kaha kamapulan anang imong bag-ong himaya. Musaw man ang adlaw ug mainig pukaw na ko nimo may lain ka nang gitan-aw. May bag-o ka na nga adlaw. Kung unsay nasugdan, maubasay ka
asa ka apas ko bahalag maan ko kuyog baboy asa pa mandi ay ko kung ikaw da ang kahupay sa utok kong gikapoy nagkadugay nagkaduol ignaog nimo magsugod na ko kaguol na ko'y ikaamot sa ato ang pritihan wa ko gi-curfewhan sa ako ang inahan bigyod malipat bisag hagbayrang gamika ay kabalaka hangtod makaya ihatod di ka balhin man kapoy anan pilaray pagtutol o pagtimaan hinumdumi walay bili kagabiyon kung dili ikaw ang tapat sa taksi kadugay magkalayo diig sa payanong makagpuntan sa'yo na ko'y hinahamon sa ato ang pitihan wa ko gi-curfewhan sa ako ang inahan bigyod malipat bisan hagbayrang gamika ay kabanata hangtod makaya ihatod di ka paingon sa plaza housing paingon sa mga outing paingon sa mga appointment sa imong sideline ihatod di ka paingon sa simbahan paingon sa simbahan kung magaling ikaw na'y kasulong mahimog ihatod pagay di ka paingon sa imong pamanhulong na ko'y ikaamot sa ato ang plitihan wa ko gi-curfewhan sa ako ang inahan bigyod malipat bisag hagbayrang gamika ay kabalaka hangtod makaya ay kabalaka bisag di kaya ihatod di ka ihatod di ka ihatod di ka una mong huyab sa pagmata wa pa kay uyabapan wa na mapugni mong gibati pagkagabi unsa ba kahaang nainom ug giyon sa nimo pag-ingon sa nag-drive sa atong Grab ayaw ug lapas sa banilad ang nag-drive sa atong Grab murarabag anad mangilad wa na ko'y madumduman
masayod ang ayan ka anaday kanus aga masayod nga hijutay ta kung kalipay way laing madumduman kundi ang hawan nga dan nga gilumluman sa buwan ug ang imong paghimong katawanan sa batanon nga di mahimo makadlaw na makadlaw na makadlaw na kadlaw na puhon mahuwasan matanungan kadili ka magduday di magungtungon sa tanan nga panahon mag-uban ta dira sa kadlaw una kong huyab sa pagmata wa pa ko'y uyab apan naa kasa kong tapad ayaw hawa sa akong tapad sandig diri sa akong ilukan salig kong di kalihukan ug himo man gani kung katulgan andam kong madatugan sa kabugat sa gibati sa karon bisan padung pang kagahapon napako diri di paganahan mo uli wa ko damha di ko andam nga biyaan ka ang biragod na imong kamot kinsay imong musamot ang kahabdos ko magpadayog kupot andam ko nga mamutbot bahala pag maalaag amaw bisan hagbay ragutang nahibaw nga ang gugmang way umadaw mga bunga way tugma wa ko damha di ko andam nga biyaan ka kung mahimo pabitaw ayaw na lang bisan pag ang panamilit nag-atang wana ka matikod nagkadugay nagkalisod wa ko damha di ko andam nga biyaan ka kinahanglan kung mag-andam nga biyaan ka
makalinog pa og pagsulay. Di unay dagihapon ani anang barog. Kanunay sa gihapon dili matarog. Bisaya bayani bay, Mauni ang bagong awita. Bisaya bayani bay, mauni ang bagong Bisaya. Dili bagya, Di baduy Askang pagka-Bisaya Uy, Bisaya bayani bay, Bisayang dako. Ilang panamas-tamas ug panamay-tamay. di ta panumbalingon lapos pikas tunggan bay. Nakita na puhon, Umuapot ang adlaw, matunggan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Bisaya bayani bay, mauni ang bagong awita. Bisaya bayani bay, Mauni ang bagong Bisaya. dili bakya, dili badoy. Askang pagka-Bisaya, uy. Bisaya bayani bay, Bisayang dako. Karon atong awitong Bisaya na putabay. Palitan ka atong awitong Bisaya na putabay. Kamu diha atong awitong Bisaya na putabay. Pagulong sa katiliman ang nagkahinusan. Ipalamot ka ang tingong ating Pinaong Bisaya. Bisaya bay, mauni ang bagong awita. Bisaya bayani bay, mauni ang bagong Bisaya. Dili bakya, dili baduy, askang pagka-Bisaya uy. Bisaya bayani bay, Bisayang dako. Sa kalibutan, Bisaya bayani bay, Bisayang dako. atong awitong Bisaya na putabay. Bisaya ako karon, atong awitong Bisaya na putabay. Bisaya na po. May pasa akong mga damgo, aduna pa'y ikaw ug ako. Ukon mauman gani may bagong matukod balik, ukawar ako buwag na mo. Kuyog-kuyog pa kunin yung duha, sungog-sungogon ka. As if nagikilig, apan di ay nagsakit. Di ta uyab, walay ikaw ug ako, apan kung magselos ko. Ayaw pagbuot, sige na lang taanig ha.
ha ha katawa. Ha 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 hasula ning kahimtangan. Selos nga lisud-gyud kapungan, labaw nagsya ang imong kaupan. Nganong mang madlok kung mawa ka, ngawa mang yuti ka maakuha. Maong sorry na wa ko gyud damha akong dakong salat. Na-fall ko ni mo to, promise di nagyod mautro. Kay di ta uyab, wala ikaw ug ako. Apan kung magselos ko, ayaw pagbuot, sige na lang taanig. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Sa untaman, wala na ko'y mahimo. Perming pahiskot na lang ba? Kung ani kutob, sige na lang taanig. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Wala maganda yun ranya. Puyagin tawon, ayaw na lang ang angal kay flames ang nag-ingon. Maunang sa pagkakaroon. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Kay di ta uyab, wala'y ikaw ug ako. Apan kung magselos ko, ayaw pagbuot, sige na lang taanig. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Kung sa utaman, wala na ko'y mahimo. Pirming pahiskot na lang ba? Kung ani kutob, sige na lang taanig. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Askang banga di ka balo, mutago og sekreto king mga mata ko. Karon kibaw na ka, in love na ko nimo, pero sawa ko damha. Kalit kang nailang, wa na dayon ko tata. Nasinzon sa personal, usaon na lang. Sa pagyamit mo, wala ko kasakang. Di manggod pasabot kung ako naibog nimo. Kinanglan sa gyud nga maibugod ka nako, waman ko na mugos. Ako lang yun nigiantos ang pagpati ko nganha nimo. Wow, o pasadi lang ko kay in love, lagi ko gutom nimo. Wow, wow, oh, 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 wow, wow, oh, oh. Skang di malasa pagkasakit, nining panghitabo, gawa kagikilig.
Perting pakyasa Pakyuni mo katulo Yanong nagpalayo Okay ramen good ko Nga ma-friendzone ko ni mo Mura sa chicken box O rakay ka Di manggod makatakot Kinggong Di manggod pasabot Kung ako naibog ni mo kinanglan sa yun Nga maibubod ka na ko Wak man kung namubos Ako lang yun linggi antos Ang pagpati ko Nganha ni mo O pasagi lang ko Kay love na lagi ko gutom Sige na lang ko Makuratan Ining gumang Kalit-kalit na lang Ngamot turok Sa dughan ko Maunta masabtan mo Di manggod pasabot Kung akong naibog Mimo kinanglan sa yun Nga maibubod ka na ko Wa man kung namubos Ako lang yun linggi antos Ang pagbati ko Nganha ni mo O pasati lang ko Kay love lagi ko gutom ni mo Heto na naman tayo Sa puntong hindi ko alam Kung ano bang meron tayo Ako ngayon'y naguguluhan Pinipigilan kong mahulog Umibig na walang kasiguraduhan Di hayaan na muling matulog Ang aking puso at mali pang masaktan Kung di ka sigurado pwede ba wag na lang Huwag nang magagsaya ng panahon Pakiusap ko lang sana'y huwag na paglaruan Pagod na ako sa mga ganon Ayoko ng ganyang laro Ayoko ng laro Ayoko ng ganyang laro Ayoko ng laro Magpapakita ng motibo Ngunit biglang di mo paparamdam Ano ba talaga ang gusto mo? Seryosohan o laro-laro lang Pinipigilan kong mahulog Umibig na walang kasiguraduhan Di hayaan na muling matulog Ang aking puso at muli pang masaktan Kung di ka sigurado pwede ba wag na lang Huwag nang magagsaya ng panahon Pakiusap ko lang sana'y huwag na paglaruan Pagod na ako sa mga ganon Ayoko ng ganyang laro Ayoko ng laro Ayoko ng ganyang laro Ayoko ng laro Sana'y huwag paglaruan Pagod na akong nasaktan Maaari bang pagbigyan Na kahit sa sandali Madama ko Ang tunay na pag-ibig Kung di ka sigurado pwede ba wag na lang Huwag nang magagsaya ng panahon Pakiusap ko lang sana'y huwag na paglaruan Pagod ako sa mga ganon Ayoko ng laro Ayoko ng laro Ayoko ng ganyang laro Ayoko ng
opening the door. They opening the door. Ugma makaon kong kalimtan ka, ugma padayong king kalibutan na, ugma mahanaw ra ang kahidlaw nga nabati ko karon sa mga higayong wala na hinayong apan. Sa pagkakaroon ay sa ubiya ning kinabuhi ko, sa pagkakaroon patoyanging mga danggo ug tingali makaamgo raku puhon ay laksa sa pagkakaroon. Ug matultulon ko ang mga talan, ug matundungon ko ang katuigan. Diin wala pa ka sa akong kiliran, ug usaon ba ang mag-inusara. Kining tanan mahupay ra sa panahon, mauna sa pagkakaroon, magpabili ng sako diri sa gihapon sa kagahapon. Sa pagkakaroon ay sa ugbiya ning kinabuhi ko, sa pagkakaroon batoyangin mga danggo ug tingali maganggo raku puhon ay langsa sa pagkakaroon. Oh, ay langsa. Live on air from the University of the Philippines, Cebu Radio Booth, in service of the people. This is 9. Live on air from the University of the Philippines, Cebu Radio Booth. Para sa pag-alagad sa katauhan, kini ang 98.9 DYUP Subo, kauban nimo. Maayong buntag mga eskolar ng bayan, Sugbuanon ug sa tanang tigpaminaw. Adlang Huwebes karon, ika-7 sa Marso, tuig 2024. Magkuig na sa takrong buntaga sa atong bag-ong tulumanon sa pagtuki sa katilingban ug pakighinabi sa katawhan. Kita kauban sa masa para sa masa. Kini si Kaubang Zen, kauban ninyo sa paghihimamat sa mga representante sa mga organisasyon, unyon ug uban pang sektor sa katilingban. Ug kini si Kaubang Nico sa pagbalik sa kauban sa masa, tukion nato ang mga isyu ug kampanyang masa diri sa Sugbo ug sa nasod. Ug karong adlaw mao kini ang mga uluhan sa atong mga balita. 1 billion rising, aktibong ginaukan sa pipila kababayan. Revolusyonaryo ang kinabuhi sa mga martir sa Bilar 5, hinumduman agig tribute night.
Pinaagi sa pagnuhog sa mga isyu sa kababayan, ipahigayon ang labi na kong aksyon sa masa alang sa kababayan. Aniya si Tricia Liagas para sa report. Timaan sa buwan sa kababayinan karong Marso, pipila ka mga grupo sa mga kababayinan ang hiusa sa aktibong pag-apil sa 1 billion rising alang sa pagpadayag ug pagtagad sa mga kalisod nga ginatubang. Anaasoy na kampanya mao ang usa ka kalihukan nga ginahimo matag tuig aron pagdumdum sa sobra usa ka bilyon ka mga kababayen-an nga nag-antos og kalisod ug pangpabuso. Pinaagi sa pagpahigayon og mga aktibidad nga naguna sa paningkamot alang sa usa ka komunidad, ang 1 billion rising naglakip sa pagsalundod sa tingog sa mga tibuok kalibutan alang sa pagtapos sa sexual ug pisikal na abuso bata sa grupo Gabriela ang tanang kababayin-an nga musalmo sa lihok protesta karong Marso 8 sa Fuente Osmeña Circle. Kini si Tricia Liagas, DYUP Sugbo, kauban nimo. Adunay tribute night nga gipahigayon ng mga kauban sa biktima sa Pilar 5 massacre isip paghinumdum sa revolusyonaryo ng kinabuhi. Sa mga dugang pantalyen, aniya si Mila Lagahit para sa report. Niatong Domingo, Marso 3, nagtapok ang mga kaubanan ni Hana J.C. Sista sa UP Cebu Amphitheater aron hinumduman ang iyang revolusyonaryong kinabuhi lakip na ang ubang biktima sa Pilar 5 massacre. Ang gabi sa parangal giorganisa sa National Union of People's Lawyers kon NUPL Cebu Chapter, Human Rights Group ng Karapatan Central Visayas ug ang UP Cebu University Student Council. Migahinsab og mga mensahe ang mga batchmate ug magtutudlo ni si Sista samtang siya migpadayon sa iyang abogasya. Matod pa nila bisan pa man komportable siyang namuyo, nagpabilin kining mapaubsanon og adunay baruganan sa mga prinsipyo samtang nagtabang sa mga kabus. Mitambong sab sa kalihukan ang mga miyembro sa kaniadtong organisasyon ni si Sista, lakip na ang Social Sciences Federation, UP Political Science Society, Kabataan Party List UPC ug nagkaiusang kusog sa estudyante. So wala pa nagsugod ang parangal aduna sa misa nga gipahigayon. Sa pagtapos sa programa, nanawagan ang mga kauban sa Pilar 5 alang sa usa ka impartial ug independent investigation batok sa mga aligasyon nga aduna na encounter na itabo sigon pa sa militar. Kini si Mila Lagahit, DYUP Sugbo, kauban nimo. Ug mao kato ang mga init nga balita nga adunay kalimbigitan sa nagkadaiyang sektor. Sa pagkakaron, atong paminaw ang ilang mga kasanatian o kampanya pinaagi sa hingpit ka panahisgutay kauban ang batakang masa. Karong adlaw, atong madunggan ang hisgutan ng demokratikong armadong pakigbisog sa atong nasod. Unsa ang ugat hinungdan ug nganong hangtod karon naagi ako'y mga tawo nga pilion kining maong dalan sa pakigbisog. Ani adiri karon si kaubang Joel Villacrucis nga maong kasamtangang Secretary General sa AMA Sugbo Kilusang Mayo 1. Subay sa giingon kaganina sa kauban nato, karong ato ang mahiksgutan ang mga balaod nga adunay hisgutanan sa armadong pakigbisog. Mayong adlaw kaubang Joel. Mayong adlaw kaubang Nico ug Zen. Mamahimo ba nimong ipaila-ila imong kaugalingon? Ako di ay si Joel Villacrucis, gikan sa Alyansa sa Humuo sa Sugbo, usa ka chapter sa Kilusang Mayo 1. Ako ang current Secretary General karon. So importante kayo no nga ani ata kauban ng ato ang guest nga gikan sa sektor sa mga mamumuo para masabtan sad nato kung sa di ang mga issue kabahin ani ug subay ana ato sang i-lay on the ground unsa di ang ato ang mga recent events and issues ngano si kaubang Joel atong gi-invite unsa man kaubang Zen. So ang pinaka-recent jud no kay Bauta sa katong sa Pilar 5 nga massacre, di ba? Unya dagan pa puta mga recent pud nga mga issues regarding kanang mga kidnapping sa mga aktivista, kanang mga mga forced mga gipa-surrender nga na. So mao na ang atong i-discuss karon. So ang atong first nga pangutana dun no kay unsa man ang nakalahi sa terrorist o revolutionary? Sa atong nahibaw-an ana kasagaran manggod sa context sa Pilipinas karon, gi-blur ang line or gipahanap ang unsa may distinction sa mga giingong terorista o revolusyonaryo. Pero sa atong pagsabot ana, kung tan-aw na to ang terorista ang iyang tumong manghasi, magsabwag og kahadlok
mupatay og mga mga civilian ug uban pa aron ang iyang end goal or iyang tumong sa usa ka terrorist organization manghadlok. Pero kung tanaw na to ang usa ka revolusyonaryo, kumuyon tag terminong revolusyon, mao siya ang usa ka butang nga nagtunhay ug pulihan kini og bag-o. So muna ang tumong sa mga revolusyonaryo nga bungkagon ang kasamtangang sistema sa Pilipinas nga sa ilang tan-aw kuan siya nagpahimulos sa katawhang Pilipino ug grabing nagpaut-ut sa ilang kahimtang sa panginabuhi. Ug mo nay gusto ng bag-uhon, bungkagon niya pulihan og makiangayon sa interes sa katawhan nga gobyerno. So, kung mauman di ay no, dili ba di angay nga kitang tanan mamahimong revolusyonaryo? Kaya nga to, ano bang ganahan? Kaya ang mga nindot. Kanaon sa ato mga needs ba? Diba kay daghan man kayo mga lahi-lahi mga policies nga marag dili jud ka tabanggot sa masa. So, mo na pareha dito mga tumong sa mga revolusyonaryo. So, anong ato man silang i-label nga mga terorista kung parehara man dito makon sila ha. Gali no kay miskin ang gobyerno grabe jud kaayo og pang terror tag. Dili na kutob sa pang red tag kay kung red tag tagon kag komunista karon kay lahi na pud nga level. Nagka-OA na. Nagka-OA terror tagging na gyud siya. So unsa di ay na ang ginagamit nila karon kanang Anti-Terrorism Act? Gyud sa siya gamit ka ubang hawel. Actually kanang anti-terror law before siya napasar gipasar na siya July 2020 at the height of the lockdown. Sakto. Samtang ang mga tao kay gipriso silang mga balay, ang gobyerno nagmaniobra nga mapasar siya. Bisan padaghan kini og ning batok sa maong balaod or balaod nun pa atong panahona. Sama atong nahitabo diri sa UP Cebu. Naaman mi diri ato nag protesta pag June 5, 2020. Gumikan kay ang UP giila baya nga kuan. Ako as a former nga UP student, giila ba ang UP nga kuan siya siya ang baluarte sa academic freedom kung asa makapadayag ka sa unsa man jud yang ungo sa mga tao, kinsa man ang individual maski moingon tag magpasidayag dira ang mga progressives, kanang gitawag mga rightists, mga leftists, pwede man bisag kinsa pasidayag diri sa UP. So, mo nang dirita nagprotesta ato. Ang usa ka sa mga delikado sa anti-terrorism law kay naa sila provision dira nga nag-blur sa line sa katungod sa tao sa peaceable assembly. Peaceful assembly. So kung naatay naman sa constitution nga pwede ta mag-peaceful assembly. Magpanaprotesta na protest unsa ba na mag-picket ba ang workers, mag-strike. Pero ang gibutang sa anti-terrorism law naay anti-terrorism council nga moy mo decide kani nga picket kani nga kay ilhon ba nilang act of terrorism. So kay bali mo siya ilahang own nga criteria kung unsa ang makapamake og something nga terrorism. Nya delikado kay siya kay dili defined ang labeling nila sa terrorism. More siya biased in a way kay so kung sila. Ako mo nga feel na ko terrorism na pwede sila makatakdaan na. And that also happens nga dili lang sa mga events, appeal sa individuals. Pwede sila maka-label or makahatag og lista sa mga tao nga gitawag nga terorista. So what if nakay strong kasi yung conviction sa usa ka issue nya let's say ma-highlight ka sa usa ka issue kay itun-ani mo siya, strong kay advocacy niya, dali ra kay kaingnon nga uy terorista ni siya. Sakto. Kay para pahilumon ka. Nya na sila right to nga prisuhon ka. Nya ang delikado ana under the Human Security Act panahon ni Gloria, if I recall correctly, kada adlaw nga napriso ka nga illegally detained, nakay 500,000 nga reparation. Bayad ka kada adlaw? Kanang reparation if ever madakpan ka wrongfully, naata kay compensation for the days nga arrested ka illegally, detained illegally. Karon naagyapon na pero sa kung sakto pag hinumdum 1,000 pesos na lang. Hala. So ning gamay ang penalty sa mga sanction sa mga tao nga mulapas noon sa katungod sa isig katao niya or human rights mga tawhanong katungod sa mga tao. So more siya nag-encourage jud sa kana nga
dakpon sila ba kay bisag masayop sa dakop kay gamay ra mas lagi pa yan. Oh, nya kuan ang pinaka danger dyan na kay gi-blur niya ang lines sa unsa man day limits kay tinuod man nga na may limits atong rights. Oo na. As long as it doesn't cross the collective right, di ba? So nata individual rights. Pero karon mura man nila gipahanap nga asa ta kutob. So imbes nata sa constitution nga we have the right to protest, pwede sila kaingon nga ang pag-protest na to nag-cause ta og pagpanghadlok. Let's say fear-mongering ilang i-label. So nag-cause ta og terror kuno sa mga tao, pwede na ta himong terorista. So mo siya danger sa anti-terrorism law, and in fact naa naman siguro a number of mga prominent leaders, mass leaders sa Pilipinas nga gi-filean og anti-terrorism law nga kaso. Gali no kung atong hinumduman ang mga una nga gipatawan ani nga kaso kay ang mga indigenous peoples gali dili pod siya hilayo sa ato ang mga na-experience isip mga eskolar ng bayan kay naapod tay mga kaubanan nga gisampahan ani ngadto sa Southern Tagalog. So grabe kay siya no kay dali ra kayo siya pag-label gali murag ginalegalize hinuon ang pagpangatake sa mga progresibo dili gani sa level sa revolusyonaryo miskin ang mga progresibo ra nga mo speak up kanang gani kung mag-community pantry ka kung mag-speak up ka sa imong rights inana pa lang nga level terorista na ka mo lagi bisag mga estudyante lang ba nga kanang strong lang jud lang conviction kay bawal jud sa kaysa mga red tag. Dali kayo mas ma-label. Labi na ka nang na social media karon. Dali kayo ma-post ilang mga now sa social media na i-spread dayon yung muingon din ka nang hala ka ni siya, terrorista ni siya. Oh. Okay, dili na kasi may mo target. Okay, mao man ano kay pamaagi man na siya para mahadlok ta, para mahilom ang pakigbisog. Pero wala sila kibaw nga bisan pa mag-unsa ilang maniobra nga pinaagi sa mga legal nga pamaagi kay mutumaw gyud ang mga revolusyonaryo sa lain-lain pang pamaagi. Gani na ay mga tao nga mukupot gyud og armas. Ug subay ani kay ato sigurong tan-awon no unsa pa di ang lain nga part sa atong law. Ug gani mga international na nga level nga ka-protect unta sa ato ang rights pero wala di ay natuman sa ato ang gobyerno. Kaubang Howell, mamahimo ba nimo nga ma-underscore ang ato ang mga conventions or ato ang mga laws usama sa Geneva Convention or sa International Humanitarian Law? Sige. So, alito sa Geneva Convention. So, di lang ta mo delve into it too much historically pero ang Geneva Convention is set of conventions. Kung minta convention, minta conventional, di ba? Muy usual, muy kanang para sa mga tao kay muni ang normal. So, minta Geneva Conventions gasabot ang mga country sa kalibutan nga muon ni atong pagpatuman sa gira. So, how do we implement a war? Buta na to magira ang duha ka nasod. Unsa man ang pinaka-humane or makitawhanong pamaagi nga magubat So resulta ni siya sa if I recall correctly 1800s pa siya until ang last nga Geneva Convention 1949 after World War II. Kung hinumduman natong World War II, dako kayong kadaot ang gibuhat sa Nazi Germany nga di naghimo sa concentration camps, civilian nilang gipang igo. Mo balhin pala diri sa side sa allied forces nga moingon tag although sila ni pugong sa Germany pero although that's up for discussion kay USSR may ni pugong. Pero anyway, ang US nagbomba pud sa Hiroshima ug Nagasaki. Nga handod karon naa pa siya effect sa radioactive material. So ang gibutang sa Geneva Convention kay dapat i-discern or i-separate asa ang combatants ug civilian. At the same time, gibutang po na sa Geneva Convention nga ang mga combatants nga nasakit, na-injure, wala na armas, manang giingon nga unable to fight na. Although combatants sila to start with, pero gitawag sila sa French nga term nga hors de combat. Dili na sila pwede pasakitan. Including prisoners of war. Dili pwede pasakitan, dili pwede i-torture,
dili pwede excommunicate, dapat gani ibutang sila og safe og healthy nga shelter. Dapat naa sila continuous nga communication sa outside world. Na sila rights nga mo write og letter sa ilang family og mo contact sila family og kumo end na ang gubat kay pwede sila i-release. Dapat sila i-release. Muna ang naa sa Geneva Convention nga kuan, if I recall correctly, napamanay laing nga Protocol 1 o Protocol 2. Ako alam no kay simple education question kanang matawag ba like ma-fall under ba sa kanang ilahang kuan nga gubat or kanang war sa Geneva Convention ang kaning mga dili kaning armed struggle nga nahitabo sa Pilipinas? Actually ang diri sa Pilipinas, considered man nga sa Philippines kay nata in a state of civil war. Nagani kuan makatawa ganita ning style sa gobyerno nga ingon lang terorista ang NDFP man ang nagrepresent sa kuan Communist Party of the Philippines og NPA. Ang Communist Party of the Philippines kay murag moy political party, ang NPA ang armed wing. Yang NDF kay murag members ang CPP og NPA ana sa NDF. So during sa mga previous nga peace talks, gi-recognize nga naay state of belligerency pasabot independent naay duha ka government nga nagtunhay sa Pilipinas. So even ang government, GRP man na, Government of the Republic of the Philippines, ning-recognize ana. Nagana sila agreement pa nga mo subay sila sa rules of war. Kaning gitawag nga CARIL, kaning Comprehensive Agreement on Respect for Human Rights and the International Humanitarian Law. Nagkasabot ni pirma ang gobyerno ana. So pasabot dapat ang gobyerno mo respeto siya sa katungod sa mga combatant o non-combatant subay sa katong Geneva Convention nga na-discuss ganiha. Same with the NPA, di ba? So mao na kanang ilahang pagdukot sa mga kanang mga combatants bisag katong nato mga uban nga margnay sakit inga na like so more sa kalapasan na sa Geneva Convention og sa uban pa mga rules of war. Actually katong murag naman sila gipang patay nga former mga kuan NPA nga mga commanders kanang gipang wala ipang news sa military nga napatay ni nila. Subay sa mga statements sa kanang kuan diri sa sa tawagan ni sa CPP or NPA wala ko kibawkin sa mag-release. Basta na ko yung statement nga mabasahan from time to time kay mosaba man siya nga news. Nasakit daw ato nga tao. Nya tiguwang naman pud so possibly close to reality nga nasakit jud. Dili na to nimo pwede hilabtan. Dili na unta. Pwede nimo dakpon. Kay known man siya og naman siya dakpon nimo nya kasuhan nimo. Subay sa rules sa korte nga dapat once dakpon nimo siya within 18 hours kay kasuhan nimo siya. Dapat inana. Pero bawal nimo siya patyon. Kay una kung tiguwang siya masakiton. Sakto. Pasabot wala siya capacity to fight. So back. or di comba na siya. Yang ano man na ron nga gani ka ng mga gagmay og ranggo og mga kuan kay mao man ilang unahon bisag wala sila nagpuput og armas like wala unarmed sila ngano mao man ilang i-parade as killed in an encounter guban pa. Unsa man na siya nga kuan kalapasan pud ba ni nga gipang buhat dili ba di ay wala di mabuhat ang Geneva Convention og International Humanitarian Law or kanang miskin ang International Criminal Court sa ato ang Republika sa Pilipinas para mapatawan sila og mga sanctions ba nga wala nag-follow ani nga mga international laws. Kita posible ta pwede jud na mo file sa International Criminal Court. Ang kuan mo gud ana question lang ana mo bitaw pud ang challenge pud sa kalibutan karon. For example sa kanang West Philippine Sea daog man ta sa kuan sa pag-declare ko kakinsa ni ang kuan kakinsa ni ang territory kinsa ni sovereignty ani ato man ta na. Pero kinsa may mag-impose wala may gitawag nga international police, di ba? So muna challenge sa kalibutan karon mas ang kuan gani ana ang nahog na lang siguro basis ana kay ang respect sa kuan sa mga nipirma sa convention which are almost all nga kanang
country sa kalibutan nga member sa United Nations nga mo respect og mo follow sa ilang gipirmahan. Muna karon gawas gani sa kanang kuan ang kapait aning sa gobyerno niabot pa sa point nga mo patay sila sa legal nga democratic movement. Nami kanang kuan kauban sa Southern Tagalog sa Secretary General sa local po nga chapter sa KMU katong sa Bloody Sunday nga gipatay. Napod mismo sa opisina during the Bloody Sunday nga gipatay sa opisina atubangan siyang asawa. So unsa man ang basis ana in the first place civilian siya. So ngano na may kanang brazen na kay ba? Brazen na kay ang kanang say tawag ana kampante wala na pakialam sa mga katungod sa tao ang pwersa sa estado. So muna base sa nahimong panagtabi na unsa may connection niini sa Bilar 5? Sa Bilar 5 kung susihon ang nahitabo dito adunay mga reports no nga nadakpan to ang 5 na pagani picture ni Kompok no si Kompok nga gikuptan siya sa military or sa police. I think military to. Nakuptan siya pero nganon ang ending kay patay na siya. Patay lagi. Nya nako na encounter subay sa napoy mga reports gikan sa residente nga gipaligid-ligid sila sa lapo. Gipaligid-ligid daw niya sa ground. Una gipatay. Naapoy signs of torture. Oo. Katuningan sila nga pahunungon na da like katong ni-escalate nga issue pod bang like pahunungon na pero di sila mohunong sa pag lagi tali pag torture. So kana niya karon ang panawagan ana kay maghimo og investigation, fact finding mission. Dapat third party nga kanang body. Kay nag fact finding mission man ang report sa police kay murag gisuyod man nila mga tilis ang picture which is kayo kanang kulbaan kay kung ikaw lang nga ikaw nagay pangutan-o sa police. Pangutan ka police parang taon ka military niya ikaw kay ganahan ra man ka mahibawan ang kamatuoran. Pero ang pangutan na kay ngano kita nga mga wala sa bukid ngano need man ta ma-interest ani ngano unsa ma-interest na to ba kay kuan mo siya klaro man siya ang pag-blur sa line nga unsa may terorista unsa may unsay terorista ug unsay revolusyonaryo gihuman na nilang papas nga linya kung papaso na nilang linya ang sunod na pud nga papaso nila unsay distinction sa mga aktivista nga legal nga aktivista ug mga revolusyonaryo nga mo siya delikado ug mo siya nahitabo karon nga dali ra kay i-label kay posible natural man sa gubat ang naimamatay. Gumikan kay dili man siya dili man siya kanang wala ra man mo naglaag-lag dira sa bukid ba sakto magpinusilay jud ang mga tao kung magbaylo ay magpusil ay magbaylo ay magbala na jud na mamatay pero dapat subay siya sa unsay makitawhanon dili pwede nga kung nasamdan ng tao gibuy-an niya ang armas tiwasan nimo wala na siya pagrespeto sa tawhanong katungod atong tao pwede to nimo dakpon kasuhan sakto ipapriso kana ra man siya nanta kay pamatudan nimo sa korte nga dili man kinahanglan nga kaning Geneva Convention ang International Humanitarian Law gihimo siya aron humane the most humane way we can execute a war. No kay ang ato ang nakita karon sa Bilar 5 kay nag-ingon man sa to sila no nga wala na sila nagkupot og armas apan ang gipang-release nga mga statement, mga press release kay naaday encounter ug gali nagilugay pa ang pulis ug ang militar kung kinsa ang nakadakop kay dako man og patong sa ulo ang usa sa ilaha. So sa inana nga babahin makita nato nga imbis sulbaron ang ugat hinungdan sa armadong bakigbisog kay himuon na noon siya nga para lang na sila
kuptan nga kwarta para sa pagpamatay nga dili makatawhanon. Ug sa dira nga bahin ato kahang susihon sa ikaduha nga parte ani nga diskusyon kung unsa di ay ang rason nga no makupot gyud og armas ang mga revolusyonaryo ug unsa ni nga mga ugat hinungdan sa ato ang sa ilahang pakigbisog. Ug kana mobalik kita pagkahuman nato nga dunggon ang kanta nga giuluhang di pangkaraniwan. Kahanga-hanga kayong ang sarili, laan sa pagsisilbi. Kayong ang ligaya ay nasa ngiti ng bawat dukha't api. Walang hinahangad na gantimpala, kundi ang makitang bayan ay malaya. Walang katumbas ni anumang halaga, dakila ninyong gawa. Mabuhay kayong mga di pangkaraniwan, pag-ibig ninyo ay walang hangganan. Mabuhay kayong lubos ang katapatan, mabuhay kayo kailanman. Kahanga-hanga kayong bumabago sa lipunan at sa mundo. Ang kapuluhan ninyo'y mamamalagi at di maitatanggi. Sa bawat pahina ng kasaysayan ay gintong talang laging masisilayan, at ang kahulugan sa mahihirap, liwanag ng isang bagong bukas. Mabuhay kayong mga di pangkaraniwan, pag-ibig ninyo ay walang hangganan. Mabuhay kayong lubos ang katapatan, mabuhay kayo kailanman. Mabuhay kayong mga di pangkaraniwan, pag-ibig ninyo ay walang hangganan. Mabuhay kayong lubos ang katapatan, mabuhay kayo kailanman. Mabuhay kayong mga di pangkaraniwan, pag-ibig ninyo ay walang hangganan. Mabuhay kayong lubos ang katapatan, mabuhay kayo, mabuhay kayo, mabuhay kayo kailanman. ug namina ko magbalik sa kauban sa masa. Sa unang bahin sa atong diskusyon, naila-ila nato ang kasamtangang Secretary General sa AMA Subo Kilusang Mayo 1 o AMA Subo KMU nga si Kaubang Howell. Naila-ila nato pod ang kung sa dyan ang mga terrorist o kung sa na ang mga revolutionary. So kani mga terorista, makita nato nga ilang end goal kay mo incite og fear and terror sa masa. Maggamit sila mga extreme kaayong mga pamaagi para lang makuha ang kung sila mga gusto nga dili siya aligned sa values sa mga tao.
Ang mga revolutionary, sila ang mga gabit-bit noon sa panawagan sa masa. So, pareha sila og goal sa atoang nga kanang equality or kanang makuha na nato kung unsay mga ganahan nato na mga normal nga mga citizens. So, sila nang ningkamot sila para mabag-o jud ang katilingban. Then, according pod kang Judge Malagar, the armed struggle is a means to an end, but it is not the end itself. Ug mao pod na nakita po nato diri sa atong unang bahin sa atong diskusyon ang rules of war, kung ang mga makitawhanon or humane nga pamaagi na ipahigayon ang gubat pareha sa Geneva Convention o sa katong Karil. So, diri nato nakita nga dili pwede mo patay og mga unarmed and incapacitated na mga combatant or the combat. Dili pwede pamatyon ang mga unarmed and incapacitated nga mga combatant or the combat. Pwede pod ni sila katong mga naisakit or pwede pod katong mga civilian or families sa kaning atong mga combatant. So, mauna, mubalhin na ta sa ikaduhang bahin sa atong diskusyon. Kay diba, before tanang hawa og nagpaminaw sa ato ang kantang di pangkaraniwan, kay nakita man nato nga nadyo di ay nga mutumaw gyud nga mga revolusyonaryo. Mao nga ato ang pangutana sa ato ang kauban nga si Howell, unsa man di ay ang mga ugat hinungdan kon mga socio-economic nga mga roots sa armadong pakigbisog. Isip gikan sa nag-organisa sa Hanay sa Maumoo. Usa ka pinakaklaro karon nga rason nga no adunay mga tawo nga nakibisog kana usa atong tanaw no. Diri sa syudad sa Sugbo mabati na to ang kakulangan sa makabuhing sulan no. Ang minimum na to 468 pesos. Posible sa atong mga tipaminaw karon mga estudyante, mga staff or mga trabahante diri sa atong tunghaan. Posible na yung mga nagtagamta man nga sweldo ug kibawta nga dili ni makabuhi. Sakto. Nahimo na ganing binuang sa mga trabahante nga mugawa sa trabahoan nag-helmet maski way motor para lang di makitaan silang giutangan. Gumikan kay kapait. Ang trabahante naputo sa utang karon kay kay mahal na jud kay mga pamaliton jud actually. Kaduha wala pay seguridad sa trabaho tungod sa kontraktualisasyon. Napadyoy mga delikado nga kahimtang sa trabaho nga dili mapatubag or dili manubag ang kapitalista or ang tag-iya sa kumpanya panahon nga nay mahitabo sa iyang trabahante nga disgrasya. Pero kung tanawon po nato sa ubang sektor sa atong katilingban diri ta sa hutong mag-uuma nga mo'y pinakaduol sa gingon nato nga NPA kay naman sa bukid ang NPA kung diin na dito ang lapad nga ihap sa mag-uuma. Grabe gihapon ang kawadon sa yuta. Walay pagpanag-iya sa kayutaan ang atong mga mag-uuma. Kung kinsay nagtikad o nagmugna sa pagkaon sila mo'y sila pang wala. Diri sa Cebu na ata diri sa Bugo mga naman tay mga sugarcane dira mga tubo. Subay sa atong kanang storya itong mga mag-uuma, sweldoan lang sila 150, 150 ang adlaw para magtapas sa tirik nga adlaw. Ilahang tibok adlaw dyan na sila maginana. Magtapas sila sa kanang sa tubo. So bisag pila pa ka tubo ilang mako kay 150 ra jud. 150 ra jud ang ilang kuan. Munay kapait no nga kanang makaingon siguro ta nga moy nahimo na lang dili na bag-ong butang siguro na nga nay mo saka jud og bukid. Panahon nga mo reklamo ka diri sa atong kauluhan diri sa syudad sa Sugbo, nay police presence pirmi protesta ta. Kung gani mo atubang ta dito sa PRO 7 Police Regional Office 7 diri sa Dalang Jones, pamusikan na ta dito paminaw. Magbanda pa sila. Panahon mo duso ta og uminto suhulan, nisugot na to ang mga gagmayng negosyante or mga medium nga mga gidakon nga enterprise nga mosaka tag 50 nga 240 33 ra gihatag. So kana dako siyang kanang kasagmuyuan no sa usa ka mamamayang Pilipino, usa ka kanang citizen sa Pilipinas. Kita naningkamot diri sa legal nga kalihukan. Apan na po higayon
ako katong estudyante pa ko diri sa UP na red tag man pud ko diri gilabayan kog flyers diri atubangan sa UP. Nga kampo ng CVP-NPA nya bati pa jud kay picture nako didto. Gikan diri padong sa Ayala, daghan kay flyers gilabay. Of course mo kuan kag kanang kinahanglan ka mo magkuan og better security measures mo uli kag sayo. Dili na kay ka magpangit-ngit magpadugay og uli. Gumikan kay posible hulga ni sim kinabuhi. So muna giingon nga tungod sa kaning kalisdanan sa mga tao sa katawhang Pilipino sa masang Pilipino nga daghan kay giagian nga soliran nga murag kada adlaw na lang wa jay masulbad nga problema og nagkadunot pa ang kahimtang. Natural jud na nga nay motumaw nga mga individual nga makadesider nga husto na, no? Nga di na sila kapoy na mabuhi para lang patyon kasi sistema. Sakto. Nga kung mamatay man sila, namatay silang nakibisog. Diba? No? Kanang at least na sila gibuhat para sa bag-uho ng katilingban alang sa kadaghanan. Sakto. Mao nang gingon nga sa tinuod lang ang kung ganahan sulbaron sa gobyerno ang hinungdan sa armadong pakigbisog sa Pilipinas, dapat niyang sulbaron ang kanang roots of the armed struggle, no? Or gamot hinungdan nga mao ang kalisod sa katawang Pilipino, ang kawadon sa yuta sa mag-uuma, ang kawalay makabuhing sulan, kung dili na makaatiman ang mamumuos yang pamilya gumikan kay sigil na siyang trabaho kay wa nay kanon ugma. Ang kawalay pabalay kahimtang sa pagpuyo sa itong mga kaubanan kung diin ingnon ra sila squatter or informal settlers. Pero kung tanaw na to kasagaran na anak nila gikan man sila bukid, gumikan kay way trabaho didto, gumikan kay ilugan sila yuta didto, balhin sila syudad nangitag kaayuhan. Nya diri pod kay wa pud sila makuha pod diri. So kana kung sa estudyante ta naman po yung mga estudyante nga ma-report nga kuan sana kanang nag-NPA. Tanawon po na to ngano ang estudyante kanang mahiubos siya or masagmuyo siya sa kahimtang sa pagskwela. Mosad kay ang ilaha mga buhaton kun ilaha mag i-reduce ra ang mga tao ang mga revolutionaryo as kanang brainwash. Dili nila tanawon kung unsa jay rason kung nganong nakaabot sila sa inga nga desisyon ba. Moyon sila brainwash pero posible ang mga ningsod sa NPA kuan no na sila kanang of course na dyan nag-recruit nila. So kung gatagan siguro sila unsay ka ng pagtanaw sa NPA sa katilingban inana. Pero kung kita nga tao dili ba yata kuan di man ta kanang tanang tao na may kakayahan nga mo reconcile sa unsay gistorya sa usa ka tawo, buta na to gatagan sila pagtuon. I-reconcile nimo ang unsay gitun-an ug unsay naas ka matuoran sa reality sa worlds sa atong society. Sa ilang pagtan-aw, pag-reconcile na sa gihatag nga pagtuon sa NPA nila or sa ga-recruit nila ug sa unsay tinuod nga kahimtang basin mag-abot jud no nga kung moingon tag mga brainwashed unsa man day ang mas kulba na ang usa ka katilingban nga moana nga okay ra man mi. Diba, mo na tinuod nga brainwash. Moana ang gobyerno nga. Denial na hinuon. Okay ra man mo. Moana pud ang tawo nga okay ra bitaw mi pero in ka-reconcile nimo kung okay ra ba jud ang katawhang Pilipino karon itakdo nimo siya sa unsay nahitabo sa kalibutan ay sa Pilipinas dili man tinuod. Dili man okay ang mga Pilipino. No, ubos kay ang purchasing power sa tong kwarta ang 20 sinsiyo na lang. No? Nagkalisa jud maayo. Gali no kay ang uban sad kay mo settle na lang pod sa bare minimum na mga bare minimum enjoyers. Bare minimum enjoyers. Imbis nga sulbaron ang ugat hinungdan matud pa sa gingon sa kauban kay ang solusyon nga ilang ihatag kay kanang pinaagi sa pamatay sa mga katawhan. Kay nga no mahuman ba di ay ang kanang poverty kung pamatyon nimo ang mga poor. Dili mas magkadaghan na noon. Na diba sa ina nga pamaagi kay makaingon gyud ta nga dili siya mao ang solusyon. Gali aduna tay mga kaubanan nga nanawag gyud sa unsa man di ang mamahimo nato para maka-meet in the middle ta. So kaubang hawel unsa din natong ginatawag nga panawagan nga resume peace talks. Ug unsa ni siya ka-importante sa ato ang pagsabot sa armadong pakigbisog. Ang kanano apil po na sige panawagan sa kuan sa Amasugbo KM yung i-resume or ibalik ang
hisgutanan sa kalinaw. So ang peace talks kuan siya musanan nga aron mohunong ang NPA, CBP ug NDF sa pakigubat, kinahanglan nga matuman ang ilang proposal. Na sila gi-propose nga gitawag nga KASER nga Comprehensive Agreement on Social and Economic Reforms. So unsa may mga bag-ohon sa balaod sa Pilipinas aron makaingon ang mga nag-revolusyon karon nga okay, nindot kan makauyo nami sa Pilipinas, muni among gustong kabag-uhan sa Pilipinas. Tungod kay naa na ni muundang nami. Pero ang kanila mga gipang hatag sa KASER kay dili man na siya mula pa sa kanang unsa jud ganahan sa tao, diba? Like kanang aligned jud kay siya sa unsay ganahan sa masa. So dili ta kaingon nga kanilang ganahan nga peace talks o ganahan na kay bad na siya, diba? Kuan ang naa sa KASER, mas maayo mabasa sa mga tao, no? Ang Comprehensive Agreement on Social and naani siya sa ndfp.org. Although blocked siya diri sa Pilipinas nga blocked siya sa Pilipinas nga domain, di ka access kung gikan ka sa Pilipinas, pwede na mo mag VPN, naray mga libreng VPN. Kung basahon nimo ang KASER, unang gilatag sa KASER ang national industry ang economic nga side. Unsaon pagpalambo sa ekonomiya sa Pilipinas. Una ang niyang gilatag ang pag-apod-apod sa yuta. Muniging nga genuine agrarian reform. Nga ang tanang mag-uuma nga sa taas nga pila ka dekada o pila ka tuig nga nagtikad sila sa yuta nga wa jud na naangkon, hatagan og proportionate nga yuta ang matag pamilya sa mag-uuma. Gawas ana, after ana, napoy duso nga national industrialization, kung diin ang mga giingon nato strategic nga industries dapat nationalized siya. For example, ang mga nag-provide sa itong basic needs, sama sa utilities, kanang tubig, kuryente, internet, komunikasyon, dapat ipailawom siya sa gobyerno sa Pilipinas o panagihan siya sa katawhan. Aron dili siya profit-driven. So, ang appeal na ng housing, ang development, muna ang giingno na to nga pundasyon or muna giila nga pundasyon sa sa NDF nga pundasyon sa usa ka lig-on nga ekonomiya. Makita man na nato during the pandemic, no, nga tungod kay wala tay giingon nga heavy industries. Panahon sa pandemic nihagsa ang ekonomiya sa Pilipinas. Kung tanaw na to sa statistics sa Pilipinas, dakong part sa ekonomiya sa Pilipinas ay service industry, service sector. Pasabot dili wala ta nagmugnag mga produkto. So for example, diri sa ang mga dagko diri kay Mitsumi sa Danao, nagtighimo ra sila og kanang parts ra, but dito ka create og atong own cellphone. Di ba dito ka create og atong own laptop, pero parts ra na. Diri sa MEPS lain pud na for export ra pud. But pasabot wala ta heavy industries nga kinahanglan sa usa ka nasod kay para ma-create atong own products. Nunya ang nahitabo kay kani di ay atong gipanghimo nga mga piyesa kay gikan na pud sa ato. So nahulog nga kita ang magmugna gikan sa ato ang mga rekurso, unya ipadala ngadto ibalik diri. Mahal na kayo. Mao na makaingon ta nga import gid siya nya ang ato apod pang export. So asa naman ang gikan sa Pilipino, no? Ug dira pod nga bahin murag gyapon nato siya mapanahongan sa atong edukasyon nga tungod pod kita isip mga estudyante kay ang mga kurso ug ang mga programa nga ipanghatag sa ato kay gihimo ra ta og cheap labor para ipadala sa gawas. Mo na gamay ra kayo sa ato makahuna-huna nga anhi mo trabaho dili tungod kay wala tay kanang love for our country, pero tungod na kay wala may kanang opportunities pud sa ato mao nga aduna pud tay mga kaestudyantehhan nga dapat sad makahibaw kung unsa daay ni ang KASER kung unsa daay ang mga kampanya nga dapat suportaan. So sa parehong bahin kaubang haway unsa pa daay ang mga lain natong dapat ipanawagan kabahin ani sa armadong bakigbisog? Una, manawagan ta nga ilhon nga
revolutionaries are not terrorists. Sakto. Sa tinuod lang naman usa ka bahin nga makabilib ang mga revolusyonaryo gumikan kay dili man simple o dili ka ng sayon dili jud nga mo ni Hana si Sista nga nipasar na siya og bar. Pwede na siya may mga abogado o sa tinuod lang makakampot siguro siya gahayahay nga kinabuhi. Daghan siya pwede mabuhat. Dili simple nga mubuhi ka sa imong naandang kinabuhi nga ipasiguro lang imong kaugalingon aron mag-alagad or maninguha nga baguhon ang katilingban. So naadyoy bahin nga makaingon ta nga makabilib ang mga revolusyonaryo kay naa sila inanang katakos nga mubuhi sa ilang comfort zone, mubuhi siyang comfort aron alagaran ang katawhan. Kaya di dyan para nila. Kasagaran para dyan sa mga tao. Para sa kadaghanan, para sa tanan. O muna gingon nga dapat kanang ilhon nga sila revolusyonaryo dili terorista. Usap pag kapanawagan na to nga giduso kay junk anti-terrorism law nga karon gigamit siya pagpikot sa mga naa sa legal democratic nga movement. Instead nga ang ilang instead nga sulbaro nilang ugat hinungdan sa mga sa kasuliran sa Pilipinas or kalisod sa katawhan, igo lang tal na pahilumon. At the same time, duso panawagan po na to, activists are not terrorists. Apil po sa to panawagan ang kanang makabuhing suhulan ipatuman. So ang family living wage nga karon subay sa study sa NEDA, National Economic Development Authority of the Philippines, kay 1,100 ang makabuhing suhulan sa usa ka pamilya nga naay 5 ka sakop. Panawagan po nato ang genuine agrarian reform nga tinuod nga reforma sa yuta ipatuman aron makatagamtam pud atong mga mag-uuma sa hustisya nga pila ka dekadan lang giantos ang pagtikad sa yuta. Panawagan po nato nga undangon ang kontraktualisasyon nga muy hinungdan sa kawalay siguro sa trabaho ug kanang kawalay siguro sa trabaho ug padayon nga kaubo sa suhulan kay dili nakasukol ang trabahante kay dali na siya taktakon. Apil po sa to panawagan ang national industrialization. Daghan kini siya ng pasulbad sama sa kanang presyo sa lana nga kung i-nationalize ang Petron, no? Muubos ang presyo sa lana. Makahatag siya daghang trabaho kung natay mga atong industriya. Og makamugna patag atong mga atong mga sakyanan, atong mga laptops, atong mga kanang lain-laing device sa teknolohiya. Og apil po sa panawagan ang no to chimney phase out. Sakto. Nga kita isip ako pag katong estudyante ko nag-jeep raman jud ko. No? Nga ang jeep ang nagpasiguro nga makaabot sa atong eskwelahan nga dili kayo gasto. Sakto. So husto ra pud siguro nga hatagag ka ng hatagan og tabang sa gobyerno ang mga drivers nga kung ganahan ta mag-modernize dapat pro drivers siya. Dili biyaan ang drivers. Kasi sila bedro ang kana muna ang kasagaran sa tong mga panawagan or kana main nga mga panawagan nato. Sakto gid no kay kung lantawon nato kini nga mga panawagan kay mao masad ang rason nga adunay mukupot og armas. Mao ni ang mga ugat hinungdan ang mga issue gyud nga duol sa ato ang sikmura kung ito pang ingnon. Gani kanang katong desisyon nga gibuhat sa ato ang UP Cebu alumna nga si Attorney Hana J.C. Sista kay makaingon gyud ta sa iyahang na-earn diri nga education, sa iyahang pagka-immerse sa masa sa mga komunidad, makaingon ta nga ang katuyang gibuhat kay subay rapod sa iyang nakitaan. Kung subay rapod kung unsa iyahang tan-aw nga mao ang solusyon. Mao na dili gyud ta kaingon nga naga-brainwash siya gali ka nang sayop iyahang desisyon kay in the end ang mga revolusyonaryo naningkamot raman pod nga matagaan ta
para sa ato ang mga estudyante, matagaan tag libre nga edukasyon, matagaan ta og kanang ikadako nato og ikatrabaho nato, makabuhing suhulan, di ba? Kay kani nga mga pamaagi bisan paglahi siya sa ato ang naandan og sa ato ang buhaton, kay mao gihapon siya ang essence kung unsaon di ang pag-serve the people. No? Mo na sa kani nga bahin po na nakita nato nga daghan jud kay panawagan ang mga tao niya, daghan kayo pwede mabuhat ang gobyerno para matabangan ang mga tao, pero kay dili man sa nila paminawon ila ramang ipang-block ang kung unsay mga ipang criticize sa ilaha, kay lisod jud kay makabot ang kana equality para sa tanan or kana makabuhing suhulan, kana makabuhi jud nga kana mga livelihood para sa tanan, di ba? So mo na siya kanang kung kita challenge sa ato nga kay bawta ko kanus ata maminaw jud. Like kanang kay bawta kung musabot sa kaning rason sa kaning mga revolutionaryo kung ano na tahak sila sa kana nga road, sa kana nga journey nga murag gamay ra gud kay amo mo go for, diba? The road less taken, ika nga. So, mauna, no, kanang dakong hagit kayo sa kabatanunan, nga dili ra sa kutob sa pagsabot, kundi kutob pod sa atong makaya, sabot pod sa uban, o gali ang pagmobilisa pod sa ato ang mga kaubanan ug mga kaila. Ug mao kana, mangutana ta sa ato ang kauban nga si Howell kung aduna pa ba siya last message, aduna tay mga encouraging, insightful call to action sa ato ang mga tigpaminaw nga mga estudyante, mga administrasyon, staff, faculty, and everything else. Taas nga pa si dungog no sa mga revolusyonaryo nga nihatag og sakripisyo. Ni sakripisyo sa ilang kinabuhi, panahon alang sa pag-alagad sa katawhan. Dako kay siya nga hagit na to karon nga naglihok sa legal nga maningkamot pud ta nga madaog ang panawagan sa katawhan. Hagit pud nato sa mga moyuntag mga mamumuo nga diri sa UP Cebu nga mag-organisa, no? Magduso para sa makabuhing suhulan. Hagit na to sa mga estudyante nga ako susama ko ninyo sa una no nga hagit karon nga mo adto sa mga komunidad, makikimamat sa lain-laing mga sektor sa katilingban ug tan-aw na to unsa man joy realidad sa Pilipinas, no? Kay kita man gyapon mabuhi sa maong katilingban sa umaabot, kita po'y magdumala, kita po'y mahimong gitawag giingong mga leader sa atong katilingban. Tanaw na to unsay kamatuoran sa Pilipinas ug hana ta mo desider kung unsa ba ang tinuod nga kaayuhan nga angay natong kabuton ug mutabang ta sa pagduso niini. Daghang salamat kaubang Howell. Inspiring kaayo. Uy, so sa ato ang mga tigpaminaw, kita ay lang ta sa kadalanan ug sa asamanta tadon sa ato ang kaamguhan ug kapasyahan. Ug mao kadto ang gutay kauban ang ato ang representante gikan sa Ama Sugbo KMU. Hinaot nga daghantag na kutlo nga mga lessons for the day para nasa tay mga reflection papers and ma-apply in real life. So kato na ang ato ang learnings for today. Sa makausab mao kini si Kaubang Nico, kauban ninyo sa pakighimamat sa lain-laing sektor sa katilingban. O kini si Kaubang Zen, ang inyong makuyog matag Lunes o Huwebes sa alas 11 hangtod alas 12 sa buntag. Mga eskolar ng bayan, kuyog kitang muuswag, kita kauban sa masa para sa masa. Okay, mag-script na dyan ko sunod, din na dyan ko mag-inanisa.
Ready mo. Maayong adlaw, UP Cebu. I am Philip Josh Pirandoe. And I am Franz Clarina Barrelia. You're listening to Sai Ayo UP Cebu, the beat of campus, the pulse of news. For the headlines. Fire in Basak Pardo blazes 12 houses. 86 million peso investment deal secured by government. France becomes first to make abortion a constitutional right. Francine Diaz and So Ngo collabs for My Love MV. Jaja Santiago bags awards at Japan Volleyball League. Today is Thursday, March 7, 2024, and it's currently 10:04 in the morning. Good morning mga eskular ng bayan and to all our listeners both online and on demand. Good morning UP Cebu. The sun is still hot along with our stories prepared for today. Alright, so good morning. No, it's good to be back here in That's Sai Ayo. right, that's right. Yes, it's my first time being back here this semester, so I'm excited to be back here. Welcome back, Kuya Caleb. So how does it feel like to be back, Kuya Caleb? It feels great, Franz. Nostalgic. How about you? How are you feeling, Franz? I feel so great. This is my fourth Sai Ayo broadcast for the semester as a new anchor. Yes. And I feel great. I feel loved. Alright, so indeed, no, there is much in store for today, especially on our discussion later about one of our top stories for today. That is right. I agree because it is imperative that we should talk about a fire that is happening, especially when it's the fire prevention month. So, to our fellow listeners, stay tuned to our discussion later on. Now for our top story, fire in Basak Pardo blazes 12 houses. A fire displaced 15 families or 60 individuals in Sitio Ulap, Barangay Basak Pardo, Cebu City around 9 in the morning last Tuesday of March 5. The fire ruined 5 houses and razed 7 houses, accounting for 2.4 million pesos in damage. The first alarm was set at 9:30 in the evening and it was under control by 10:07 in the evening and was completely out 10 minutes later. The fire allegedly started at Araceli Batino's house, and the fire officer, Juan Marie Grace Ambayan, fire investigator from the Bureau of Fire Protection. Investment deal secured by the government. During President Marcos' visit to Australia for the Association of Southeast Asian Nation, ASEAN Australia Special Summit, 86 billion pesos worth of business deals were signed. The business deals consisted of 10 memorandum of understanding between Australian and the Filipino investors and 2 letters of intent to invest from Australian businessmen. President Marcos said that the Philippines would be committed to purposefully reforms to boost foreign investment and streamline businesses, citing Retail Trade Liberalization Act, Renewable Energy Act, Comprehensive Tax Reform Program Act, among others. The business deals covered the Poro Point 3-point zone, New Clark City, and New Clark Stadium. Base Conversion and Development Authority BCDA sites, Pambansang Pabahay para sa Filipino program, and projects aimed to boost the country's green energy. Moreover, the Philippines National Development Company NDC aims to establish the Philippines as a globally recognized institute for biosecurity, opting to call it Southeast Asia Biosecurity Institute. Trade Secretary Alfred Pascual said 14 business deals were secured during the summit, but the Malacanang Presidential Communications Office MPCO only reported 12 business deals. Philippine Economic Zone Authority or PEZA Director General Tereso Panga and Pascual also met with representatives from Australian company Plentex. According to PEZA, there are currently 130 Australian-owned companies in the country. Now for the international news, France becomes first to make abortion a constitutional right. The French parliament voted on Monday to revise the country's 1958 constitution, making the first country to set down women's guaranteed freedom to abort. Here is Resha Sarita for the details.
The results from the Congress showed 780 lawmakers are in favor of constitutionalizing abortion, while 72 voted against it. President Emmanuel Macron described the move as French pride that had sent a universal message towards women's protection. However, the Vatican, along with other anti-abortion groups, have strongly criticized the change, citing that there could be no right to take a human life. However, Prime Minister Gabriel Attal urged to pass the legislation, saying it is a fundamental step that will go down in history. He also expressed that they owed a moral debt to all women who had suffered before its legislation. In line with the celebration of the past right, the Eiffel Tower was lit up with slogans including "My Body, My Choice," which was flashed on the building. This is Rasha K. Sarita, DYUP Sugbo, kauban nimo. For today's broadcast, we will have a discussion in the recent fire in Basak Pardo and how we can help the victims. So stay tuned as we delve into today's broadcast discussion when we come back after the short break. We keep going in circles. We keep trying. We ask the same questions over and over again. You don't tell me what you need. I don't understand what you want from me anymore. Unsa man jud, babe? Asa man ta mangaon? Maun na. Dapat maminaw jud ta sa nakaka-local before ta nihawa. This is a friendly reminder from Nakaka-Local. Naa namo tanan. Kalihok, kasadya, kadasig sa kinatibukan sa Cebu. Once upon a confession. Wala man jud kay marantan sa akong feelings. Oy, I don't know sad. Asa mga yung advice? Oble! Help me! Psst! Iska, got something to share? Need personal advice? Don't worry, we got your back. Kay diri sa Dear Oble, you are heard. Pwede ka makasubmit og entry and be one of our chosen anonymous senders. Catch Addie and Daisy, and Ruth and Shiara as we chika mapa-social, love, akads, or life in general while Oble listens. Oble? Mao ba? Is this really true? Oh yeah! Dear Oble, your avenue to be heard, one confession at a time. Alright, now we are back. And you're still listening to Sai Ayo UP Cebu. Time check, it is now 10:11 in the morning. That is right. At this juncture, Kuya Caleb, we are going to discuss about the fire that happened last night at Barangay Basak Pardo, Cebu City. So, what actually has happened with this fire, Kuya Caleb? For those of you listeners, there was a recent fire that broke out last night. On Tuesday, March 5, 2024, on Sitio Ulap in Barangay Basak Pardo, Cebu City. So actually, before this fire, friends, there was also a fire in an adjacent barangay Careta. So, and minutes after that, this fire occurred, which occurred in Barangay Basak Pardo. And to me, it's quite ironic, Kuya Caleb, it's considering it's the Fire Prevention Month, and yes, we literally have more fire reports that is happening in the area. So, grabe. So, with more infos about the recent fire, in just around 13 minutes, the fire damaged 5 houses and destroyed 7 more. In total of 7 houses affected, causing to displace 15 families out of 60 individuals. So, grabe gid siya. Kadali lang. It's very grabe kadali ang pag-ulbo sa fire, diba? But luckily, friends, there were no harmed individuals or no one was killed. So, that's the good news. That is right. And what are the ways that we could possibly help in this situation, Kuya Caleb? Okay, so the ways you can help is by donating any of the following. So, whether clothes, canned food, bottled water, pain relievers, baby food, trash bags, laundry detergent, and toiletries. So,
yeah, so since it's a recent fire, no, and so far there are no donation drives open, you may personally go to Sitio Ulap, Barangay Basak Pardo, for you to give out these donations, since the victims are currently situated in the gym in Barangay Basak Pardo. That is quite sad to hear, Kuya Caleb. No, with our people in the community are struggling through this situation right now. I hope some of us here have clothes that we would love to donate. Please do that, and that would be a very big help to all our fire victims. Yeah, that is right. All right. So also a reminder to all the listeners out there, be careful, good, with regards to objects that may cause fire. So mag-careful kita, since very rampant na good ang mga fire incidents this month. That is right, and especially when we live around areas with light materials, kuya, so it's very easy to maumdaw gid. So careful lang jud ta at all costs, everyone. Right. So kana mga electrical wirings ninyo, if wala gamit ang appliances, ipton, check your LPG tanks whatsoever. All right. So I guess that's it, no, mga kauban. Please do donate to these fire victims because they're in much need of help. That is right. And now, for the latest chicas in the world of show business, Francine Diaz and So Ingo collabs for My Love MV. Francine Diaz, Filipina actress, and Korean star So In-guk had a collaboration for a music video for the song My Love. It was released last March 2 under Universal Studio. The actress stated to the press that at last February's Watson's Health Expo 2024 that their music video is a one-shot, one-take, expressing that she felt pressured, but at the same time we're both happy with the outcome. The collaboration of the song and music video were announced to Francine Diaz last January 27 in time for her 20th birthday. This collaboration was made possible during a casual dinner meeting between In-guk and Francine's manager, John Leng. This is your up-to-date Chikadora, France Abrilia, DYUP Cebu. Now for the latest updates in sports, Jaja Santiago bags awards at Japan Volleyball League. On Sunday, JT Marvelous wrapped up its Japan V-League Division 1 with a silver finish, where team member Jaja Santiago bagged several individual awards. Santiago is named into the best 6 of the Volleyball League, while also bagging spike, block, and fighting awards this season. JT Marvelous failed to clinch gold with NEC Red Rockets in the finals with 25-27, 30-32, 25-16, and 17-25. The Filipino middle blocker finished with 13 points in their final game between NEC Red Rockets. Both Santiago's husband and the Philippine Volleyball League club, Cherry Tigo, extended their warm regards for her remarkable season in Japan with JT Marvelous. This is Caleb Randoy, UIUP Cebu. For the headlines. Fire in Basak Pardo blazes 12 houses. 86 million peso investment deal secured by government. France becomes first to make abortion a constitutional right. Francine Diaz and So In-guk collabs for My Love MV. Jaja Santiago bags awards at Japan Volleyball League. Those were the top stories for today's broadcast. Thank you for listening to SciIO UP Cebu, the beat of campus, the Prozam News. Once again, this has been Caleb Josh Birandoy. And I am Franz Clarine Aberelia. You've been listening to 98.9 DYUP Cebu, kauban nimo. Ugma makaon kong kalimtan
masabtan ka ug magpadayon king kalibutan na ug mamahanaw ra ang kahidlaw nga nabati ko karon sa mga higayong wala na hinayong apan sa pagkakaroon ay sa upiya ning kinabuhi ko sa pagkakaroon patoyanging mga damgo ug tingali makaamgo rakupuhon ay laksa sa pagkakaroon ug matultulon ko ang mga dalan ug matundungon ko ang katuigan diin wala pa ka sa akong kiliran ug usaon ba ang mag-inusara kining tanan mahupay ra sa panahon mauna sa pagkakaroon magpabili ng sako diri sa gihapon sa kagahapon sa pagkakaroon ay sa ugbiya ning kinabuhi ko sa pagkakaroon batoyangin mga damgo ug tingali magamgo rakupuhon ay langsa sa pagkakaroon ay langsa mga pangandoy nga napapas ug di kapungan ang pagbundak sa uwan ang kagahapon nga nangabanlas duna pabaylo na sa ato ang pahiyong karon mahimo bang muari kas kiliran dad ako balik dito padulong sa duna pa'y kita tumano na to pag-usap ang katamis sa gipalumpatan hinaut nga babalik pa mga panaan tanggianog sa lawo dumanong tao way nabilin paghunas akong gukuron ang kaungaon bahala malumusan ko babawi lang tanan no mabalik ka diri sa akong giliran ako balik
kita. Tumano na to pag-usap ang katamis sa gipanumpata. Dala ko balik dito, panulong sa dunapay kita. Tumano na to pag-usap ang katamis sa gipanumpata. Naot na balik pa. Alin nang makiduyog, andam namin maminaw. 'Cause we'll always be here right with you. Bas kang banga, di ka balo. Mutago og sikreto king mga mata ko. Karon kibaw na ka, in love na ko nimo. Pero sawa ko damha, kalit kang nailang. Wa na dayon ko takda, nasinzon sa personal. Usaon na lang, sa pagyamit mo wala ko kasakang. Di manggod pasabot kung ako naibog nimo kinanglan sa Diyod. Nga maibubod ka na ko, waman ko na mugus. Ako lang yun nigiantos ang pagpati ko nganha nimo. Wow, o pasagdi lang ko kay in love, lagi ko gutom nimo. Wow, wow, oh, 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 wow, wow, skang di malasa pagkasakit, nining panghitabua ngawa kagikilig, perting pakyasa pakyo nimo katulo nganong nagpalayo. Okay raman good ko nga ma-friendzone ko nimo, mura sa chicken pox. O era kay ka, di man good makatakot king gugma. Di man good pasabot kung ako naibog nimo kinanglan sa Diyod. Nga maibubod ka na ko, wa man ko namugus. Ako lang yun ninggi antos ang pagbati ko nganha nimo. Wow, o pasagi lang ko kay in love na lagi ko gutom. Sige, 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 sige na lang ko makuratan. Ining gumang kalit-kalit na lang nga muturok sa duhan ko. Maunta masabtan mo, di man gud pasabot kung akong naibog nimo kinanglan sa Diyod. Nga maibubod ka na ko, wa man ko namugus. Ako lang yun ninggi antos ang pagbati ko nganha nimo. Wow, o pasadi lang ko kay in love na lagi ko gutom nimo. Wow, wow, oh, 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 wow, wow,
damdamin maminaw, 'cause we'll always be here right with you. You're still listening to DYUP Sugbo Kauban Nimo. This is Dear Obla, your avenue to be heard. One confession at a time. Sulat mo, basa ko! Hello, hello, hello! Blesties! Maayong udto! Time check, it's 12:21 p.m. Tingpaniud to na jud. So ay mo kalimot og kaon. And then isuwa inyong lunch og chismis diri sa Dear Obla. exactly, kay for sure, no DJ Mens, na mas mulami ang inyong sudan ug ang inyong kanon tungod sa chismis here sa Dear Obla. You know, it's also a happy Thursday. Yeah. I believe, but very igang na Thursday. Grabe, Or is it just me? Igang jud koy gabi pa ni nga igang. Grabe. Dormer man kuno grabe ang singot na mo gabi murag Waterfalls. entire body gid nga singot. Lagi pagawas na ko sa balay fresh pa kaayo ko, pero pag abot na ko sa UP, di na lang ta mag-talk. Kay murag grabe jud School ka air igang. lagi ko no na kanang fresh kay ka magawas sa balay ba nig abot mo sa eskwelahan. Lagi, haggard na kalit. jud. So speaking of, ang ato ang episode karon kay titled Isconnect. So unsa man ang Isconnect, DJ? Oh, okay. So Isconnect is all about the enchanting world of connections, interactions, and bonds that form between the different programs. So wow, sa Arc Life day ni siya. Grabe. So you're in for a glimpse into a beautiful symphony of connections that make UP not just a place of learning, but a vibrant tapestry of culture and collaboration. Wow! Wow, grabe jud- gid siya, grabe be. jud dining Isconnect, no? Excited ko sa mga connection na madungga na to later. So join us as we celebrate the power of interaction and the bonds that bind the UP Escolar ng Bayan together. Yes, but of course, before ta maminaw sa tong confession, magpaila-ila sa ta DJ. So, hello mga scholar ng bayan. I am DJ Shanley, and today I am with... I'm DJ Minz, always ready sa chismis, mapa-aslom or tamis, mapa-Bisaya or English. Yan, nice ba itong mga chika karon kaya it's all about UP. Yes, excited ko actually. Yeah. So speaking of UP, Happy Bio Week 2024! Yes! Fellow biologistas ng bayan. So, thrilling kay nga week no sa para sa mga biology students kay since Monday pa ang among mga activities. So naka-host po ko ubay-ubay, naka-host ko og symposium pag Monday, and then inter-high quiz bowl. Grabe ang mga high school ron, mga bright na jud kaayo. Grabe sa bio ate. Yeah, mga different high schools in Region 7. So na may mga contestants from Negros, nga na iya. And then ang champion ato kay from Sisters of Mary Boys Town. If nakabat, grabe, smart kasi sila. Ang mga questions to pang college per ila. Bright future ahead. Yes. Matapos lang inang nga dapat sila mag-UP Bio. And then speaking of current events right now sa Bio Week for everyone listening, kay nami meme contest karon sa Facebook. So, you can search UPEX, UP Ecological Society sa Facebook, and then may meme contest dito niya. Padaghanay biog reacts. So, react mo guys sa Savannah nga entry. Hi! Vlog for, of course, freedom of choice. Kung say nakita ninyo nga funny nga mga memes, you can react kay para saan makadaog ang mga teams. Yes. So, di na ta magpadugay, DJ Minz. Let's listen to the first confession. Confession 1, pasok. Dear Oblak, I really don't know if more love is on air ni siya or is connect, but gibase na lang nako siya sa giun sa pag-start sa story. During first year ni siya and nagka-CM Miss NSTP, with this someone nga at first wala ko'y paki and all I know is friend siya sa akong friend pag high school, that's all. But the more we interact, mas nagka-interesting man siya and I am slowly finding them cute. Well, from SOM siya niya sikad ko. And na ako'y crush anak nga time, pero it's not going well man. So to shift my attention, si SOM person ako ginathink na lang per me. Like game mo na ako siyang distraction for fun, para lang di ko magmaoy sa ko crush. But the longer I did it, more nilegit naman oy, nga di na mao. Kaingon gud ko, oops,
plano wa nis plano. Pero it's too late na. Ibog na ko niya. Yet later on, I realized na siya ditong same person nga nahuko siyang performance one time sa usa ka event sa UP. Nya karon pa ko nga siya dito. So I thought there was an invisible string tying you to me. Siguro wow, Taylor Swift. Pero bitaw oble, panabangi ko kay katong crush noon nako, wan na ko'y paki kay anhin ako niya. Hay, sakto pa ba kaha ni? Why or why not? Aw, essay yarn. Oh my God. Slow burn, invisible string. Grabe, wait, murag na shake jud ko no kay from some di ay ang Basta ikaw ni Shanley. Dili. Basta taga som kay mga itsuraon man good. DJ. Okay, Of course, okay, example naman ko. Kasi ko mga friends sa som nga mga pretty, gina mga gwapo. Lahat gining mga impact sa mga management. Unsa ni motto sa mga management, bahalag sila ang kinagamyan. Pero kami ang kinakusgan. Of course. Og mga itsuraon sad ni mo. Grabe, hits her on sa dinong building day. Nindot sa kayo ng mga building. Sana all kayo. So grabe ni si Oblasti number 1 no kay murag slow burn ihang crush nga style nga makita siya performance yung crush dayon kanang murag ni slow mo ang ihang word lagi pagkita niya ni some girly or boy sure you never know na naka-experience ani di Shanley kanang mo slow mo imuhang kanang world ba nakakita kasi mong crush. Next question. No, but bitaw naminaw ko sa confession number 1 nato no and makaingon jud ko nga si Oblasti number 1 nasa jud siya pagka-dilulu. Which is same. Actually, I feel like everyone is a little dilulu inside. Yeah, and of course, there is a Dear Oblet, we will feed your delusions. Kuan mi diri ka ng dilulu tolerators. Amo man lang gingon DJ Mins. Be delulu until it becomes true lulu because it's the sululu. Yeah. Ana sila. Smogor ni moto sa tong Oblasti number 1. Yes. So kani si Oblasti number 1. So ang sakto ang pagsabot nga na siya initial crush pero iyang gidistract iyang self sa kaning SOM nga person. And then in the end, na-fall siya ni SOM person. What a twist of fate. Mga unexpected siya kaya na love, no? Kanang happy crush lang unta. But nahimo mang the risk I'm willing to take. Naunsa. Na-risk. Sakto ba ito ka ng invisible string string daw. Nga kanang dugay na kayo mo, like, dugay na kakita niya, marag kanang, kalit lang kag ka-fall niya. Wala ra siya before, like, background ra siya sa imong story before, but karon main character na siya. From invisible string to red string. Kani dyan mga red string. So, ingani gining basta ka nang naka sa university, no? Then, lain bitaw colleges there sa UP, na COS, na SICAD, na SOM. So, thrilling siya kayo na basta imong crush kay naa sa Picas College. Kay, huy, ato talakaw ta sa may SOM. Kaya makakita ko ni crush. Kita sa volleyball, kaya nagduwa siya. Nagduwa si crush, yung volleyball, tanaw na to, saan niya pagduwa, kay para ma-inspire daw. Huwag na mga linyahan sa ko mga friends nga, huy, ato ta sa kantin, lingkod na dito, bisag man nagkaon ba kay, sa kantin ka po mag-standby kay magpaabot nga mo, aki si crush. Lakin, ano, narabok mo. So, pasa ka ron, DJ Shanley, kay kanang nag-host maka sa Dear Oblet. So, dili sa ka maka-atang-atang sa... Loki man ko ron. The second sem, Loki rabang ko. Uy, sa kana ba yung mga Loki, kaya na ba daw ma-attract ang mga people, kanang mga mysterious type ba? Huy! Kanang dili, makichika, kanang, unsa kay gano'n pa niya, no? Ma-curious sila ba? So, like, who is this girl? I wanna know her more. So, mysterious mode, di ka karoon nga Sam. Mysterious mode ko karoon nga Sam, kaya nahurot na pag first sem. Charot lang. So, kung nahurot karoon nga Sam, lahi na po, kung nahurot last Sam, lahi na po karoon nga Sam. I-redirect na po imong energy. Lahi sa akong energy karoon. Low-key, mysterious girly sa ako karoon nga semester. Behave ko karoon. So, may maingon ni mo ani ni Oblasti number 1 sa ihang crush nga situation. Na-shock man ko, uy. Until karon nag-process gihapon ko. Kay ang crush niya kay dili unta si some person. But kay ganahan man siya nga i-distract iyang self. Ari na lang siya ni some person. Unya na fall. Lagi. Murag wadjud sa plano niya ay. So, unexpected gid kay na. So, ako sang maingon no kay enjoy the crush stages. Kay lahi jud ang crush nga kilig ba. Kanang makita nimo sa campus nga, huy, nako crush. Ya, baka nang
Kada after ana kay maganado na ka mo eskwela. kanang wala mo ko ni eskwela para akad sa eskwela mo ko para makakita sa Pero bitaw lingaw man magka-crush DJ Men's, di ba? Yeah, I miss that stage nga kanang since karon ako in a serious relationship mo karon so mamingawon sa ko ana akong era before nga kanang crush pa ko sa kanang pasilip-silip lang na tingin. Nya kagets pud ko ani ni kanang Oblastino kay different sila og colleges. So kanang dili sila classmates, sila blockmates, wala sila common subjects. If nag-assume kung wala sila common subjects, so meaning ilahang ka ng ilang connection kay purely like chance or yeah. Hala gikilig no una kay the only time na makakita siya ni some person or siyang crush kay if sa canteen or sa ilas kanang maglakaw-lakaw siya sa campus ala ko kilig. Sige ka muna ang lagi ka muna sana nahibigid na ang kanang kilig sa if isa po classmate kay permi mo makakita so dili ka mag-look forward sa mga breaks sa mga vacant sige ka mag-look forward kay permi na magkuyog sa mga crush sa inspiration sa classroom diba magtuon na jud ka anak kay what if tawgon ka sa oral recit niyo okay matubog yan na itong crush so musta na ako sa una kay di ko ganahan mo crush o kanang classmate kay what if mahagbong ka or di ka answer sa recit i-judge kasi mo crush ma-turn off diba so may ni a situation ni Oblasti number 1 kay different sila o kanang colleges so ang ilahang to completely life outside ACADS siya. So feel ako nindot kini siya life pag intrams. Lagi. Murag nalingaw jud ni siya pag intrams. Lagi. Di ba niya ang SOM kay murag balik-balik sa to ang player sa SOM kay gamay raman good me. Gamay ra gid ang SOM. Curious na ko kinsa ka ni. Basin ikaw lagi DJ. Ikaw DJ available ba ka? Basin ikaw din ni ang next pasabot. Question. Di lang to mag-talk about me kay. Basin ikaw din ni ang pasabot mo niya. Namira rin siya sa Dear of Lick. Kaya na yung crush nag-host. Next topic na ta DJ Mins please. Kaya marag na-shock ko. But yeah, bitaw. So masa naiyahan ka ng love comes like very unexpectedly. Kay una nga iyang ningid crush pero ma-distract siya. Distraction lang unta. So meaning di ganya genuine crush unta ni sa SOM like for person. fun lang. Like for fun lang. Kalay sa word nga distraction. Mura man gihimo option. Guys, don't be an option. Ay mo sagot na option mo. Pero in the case with ani ni Oblasti number 1 kay option siya at first. Pero na-genuine naman. No, na-genuine siya. So, pero reglain sige kayo nga, uy, kuan ba ka sa una? Distraction or ba ka sa una? Pero current crush siya tika. Kala in-reveal na ni mo. Unsay mapili mo, ana? Reglain sige kayo siya. If ingnan ka, ana, DJ Mins. Ay, di ko, oy, no thanks. No thanks, sad ko. Ayaw na lang. Basta crush pa tika. If ingnan ko ni mo, ana, no thank you. Lain ko, ayaw kayo mo okay, so dili ako imong main nga type. Murag option na ako. Yeah. And since unavailable man si other person kay ako na lang ari na lang uy kalain kayo so make sure lang Oblasti number 1 nga kani imong crush sa kani SOM person kay genuine gid ni siya and dili because kay unavailable si person 1 kay what if ma-available ni si person 1 biyaan nimo si SOM person di ba uy ayaw jud mo ana guys so sort your feelings sa gyud Oblasti number 1 if ma-sort na gid nimo nga wala lagi ka completely crush ato nga initial nimo nga crush and then completely na gid nimo crush si SOM person karon diha na gid mo makaibaw if genuine siya so maybe sad mag-go first move na kay unsa man na inyong crush asa mo na padung basin crush lang jud ba di ba asa mo like na padung if walay first move bit ay ano mo gid ako main theme sa Dear Oblet basta mag-host first move unsay ko ani mo ana ko sa first move kay para na ako no kanang crush okay even though crush is so kanang very fun siya for funsies pero if naka-intention to like be in a relationship and then sige ka wait nga siya ang mag-first move so mag-wait ka forever and not forever so mag-wait ka for a long time dili siya according to your timeline so kay nag-wait nagpaabot ka for the other person to move so ikaw DJ willing ka mag-first move para sa dili wala ay dili sa kanang like bad na or anything about like dili jud siya no kaya. Di na kaya mag-first move. Oh, but kiba ka DJ Mins? Naman ko'y chika na. Yes, go, chika. Disclaimer sa,
Ano, mag-disclaimer sa ko daan. Disclaimer na broadcast. Disclaimer sa nina ko daan. Anonymous naman sa bito ko sa Okay, other go. people. O kay makatalk na ko about anino kay naka-move on naman good ko. Okay. Like sige. I've moved forward from this person. So like every time I see him on campus kay wala lang. Di na ko affected. But before, like ganing padungog-dungog nga torpe ang buhaton. Kinsa gipadudungan ni torpe ikaw or siya? Nicole. Like magpadungog-dungog on Facebook. Oh kanang my mga God! memes, kanang mga pa ahem. So meaning, wala nag-courage to first move ninyo Yeah, duha. like, Diba? pila to ka weeks, I Diba? think. Unya, naabot ni sa Instagram. Kanang mga IG notes? Oh my gosh, DJ Mins, ayaw mo pag IG notes nga padungog-dungog, guys. Proven and Uso tested. kayo na ay. Uso ka na Karen. Wala mo kasuway. Like, I only tried kanang IG notes once. Like, dili kay ko fan o IG notes kay messenger mo gud ang main communication karon. Pero makabuntay jud ko ng mga kanang padungog-dungog. Karon nga na-realize na ko, looking back no, makakuan ko, haloy nga nung gibuhat pa din ako. The thing is, anang padungog-dungog kay dili na bito imong crush ang makakita. Oh, Ang daghan imong kayo, friends oh, sa mas- Instagram. Karon mas nakuan na jud ko nga murag daghan kay kog mutuals and then nakakita sila sa mga padungog-dungog na ako. Diba? So instead of kanang gi-publicize diretso ninyo ino padungog-dungog, why not diretso Message lang. na jud Oh, ditso. diba? Kay usa to ako maingon gid. Balik-balik gid ako tambag sa first move no. Kay if mag first move mo, makaibaw na mo kanang magma-predict na nini what will happen in the future. Yeah. Example, mag first move ka, ma-reject ka. Okay, maka-move on na ka. If mag first move ka, then mutual di ay. So maka-move forward ang inyong relationship. But scary man good siya, DJ Yeah, Mins. like Like, you naay kanang uncertainty o nadyo'y uncertainty if you confess your feelings. Or like if mo first move ka. It's not for everyone sad Yeah. ang first move. Kailangan sige ka og courage. Pero I think man sad if you're in the pursuit of love, in the pursuit of love, you have to risk something. You have to Yeah. sacrifice something. If that means nga kanang you have to risk the first move. So, Kay what if di ay? Diba? Sige lang kag what if. Sige lang kag what if. So, walay action. Dapat aksyonan ng what if kay para makibaw na jud ka once and for all. Diba? So, nasuriyan ko na namo sa Story Bites feature Ooh. episode nga hope without action is just kuan kanang like lingering or siya in the air. Sige ra kag hope. But wala jay wala kay i-action. So, unsa man na? Wala siya padulungan. Sige ra kag hope. Sige. Please. Pero wala kay gibuhat na action. More sa siya og like in faith, if different sa faith kay if faith without action, more gyud hope without action. Asa man nakadulong? Bitaw. Diba? So, oblasti number 1. Love. You have to risk it. Risk it or nothing at all. Pero kani kaya si oblasti number 1, kaila ba kaya ni si SOM niya? Mo, so nag-curious sad ko. No? What if like kanang nakitaan lang niya sa campus and then ni-ask around lang siya kung, yun saan na siya nga program? Diba? What if like stranger jud din So, siya if sa- stranger si SOM ni oblasti number 1, meaning, if dili kid magpapansin si oblasti number Wala 1 ni jud. Som, di gyud makaila si Wala Som jud niya. mahitabo. Diba? Wala jay mahitabo bitaw. Oh, so ka na crush siya. So, anak mo gina, di ba papansin mo gina first? O kanang mga low-key lang kunulay. Papansin, so nagpapansin. Dapat sa ni siya, magpapansin first, mo heart sa story. Heart sa story. Sa heart jud sa story. Magsugod. Uy. Ang anak mo gud Kanang kay- duha ka hearts. Uy, Tulo ka hearts. diba? Upat na lima. Di ba, example, ikaw, DJ Shanley nga, kanang, na mo heart sa imong story nga, wala ka kaila. Di ba, ma-curious ka? Ma-curious ka nga nung duha man ni ka hearts yung Gary. Kinsa mo ni siya? Kinsa mo ni siya. So, because of that, imo siyang i-stalk. Yes. And because imo siyang i-stalk, makaila Makaila na na kaniya. Makaila na kaniya. So kung makita ka niya sa campus, hala, Oh. siya man tong nag-heart sa akong story. Diba? So, it's giving Mastermind. Wow. Hey Siri, By play Taylor Mastermind by Swift. Taylor Swift. But speaking of Taylor Swift, nagkatawa ko sa gi-appeal ni oblasti number 1 diri no nga Invisible String, Tying You to Me. Hooray! Grabe na jud ang pagka Delulu, which I support. Swiftie man ni siya niya. Swiftie ni siya. Kani po si Taylor Swift, no? Of course, massive fans ako ni Taylor Swift. Pero if sige kag paminaw ni Taylor Swift ba, ma-feed good yung mga Sakto. nilulupe. Tinuod. Labi ng Invisible String. Lagi. Team song ko ni before. Kaya move on na makaya ka, DJ Move on na Shanley. ako, so bago na. Bago na akong A team new song. invisible string. Pero bitaw, sometimes mong good.
huna-huna sad ko ba nga ang kaning pagkadilulo nato ma-fuel man sad good siya with like chance encounters and especially with your friends kung ichika nimo nga huy feeling nako ba nga na crush na ko kay nitan nagka-ito ay contact me mga 3 seconds Naglahi dyan, basta imo ichika sa imong friends ba? Kay, for some reason, mas makusog, mas mudako imong crush niya. Ka example, chikahan mo imong barkada nga, uy, crush kini nako siya. Nitabangan ka nila. Ilang i-fuel, imo delusion. Sakto jud ka, friend, na crush jud na siya. Bisag wa pa sila nakakita in person ba sa interaction. Lagi na ko'y friend kanang shout out Sanjay if you're listening. Kanang kuan kay siya kanang feed good siya sa delulo sa mga barkada. Example, na crush kaning a friend. Tabangan gid niya like ato to sa volleyball court or makakita mo sa imong crush. Like, get you a friend who does that. Yes, but naasad ko yung friend. Nakoy friend na mo feed sa akong delusions. But naasad ko yung friend na islap ko with reality. Yeah. Kung ma-share ko niya, mo siya nga uy ka. Ni-share naman ko mo na siya na ako nga. Day, dili naman guro ang ikaw ang tao sa kwarto nga adtong adlaw no. So basi na siya gitan-aw lain dira ikaw. True. Sige, noted with citations. So muna naka-nice no kay you have to find a friend who keeps you grounded but kanang at the same time kanang encourage ka to pursue your dreams. Yeah. And by dream meaning your dream crush. Dili dream career, dream crush. Ana jud siya. I feel like that's like not to use the word perfect or ideal, pero nga na nga friend ba, nice kayo ka na. Nice, kanang fun lang. No, kanang mo encourage sa imong crush, pero at the same time, i-ground po ka niya. It's like too much na. Yeah. Kaya remindan ka nga, uy, friend no. Yeah. Friend no. Example, especially if ka na like, example, ma-crush ka o someone in a relationship, dapat good, like, if dili ka kapugong sa yourself, kay, at least na kay friend ka, dapat i-keep mo, remind mo ba? Grounded mo. Yeah. So hopefully si Oblasti number 1 kay na siya friends kung ground niya siya pagkadilul. Huwag na sa mga friend na mo feed siyang delusions. Balance lang. Balance. Ang friend nga mo feed siya yung delusions is si Oble. Yes. There is a Dear Oble. Kami tanan, kaming Dear Oble. Kay kami mismo mo feed sa inyong delusions. Yeah. So muna siya, Oblasti number 1. Duha ra imong option karon. Either you enjoy the crush stage, ka nang pagligoy-ligoy, pag-glimpse lang sa volleyball court, sa SOM building. Unsa kay tawag anang SOM nga murag tables? Some Square? Oh, I think. Some Square. Di ba murag? Some Square. Murag, Cottagecore vibes daw. Na ako nakita nga, murag Sugbo Mercado sa... Ay, Sugbo Mercado sa UP Cebu! Okay. Ara dira. So, kanang... Oh yeah, di ba si Oblasti kay from Sikad? So, a suggestion na to ani niya. Ato siya mag-standby sa Sugbo Mercado sa Some Square. Ay, sama siya. Nabalik. Marag grabe na dyan. Basta dira na Oblasti sa ato ano. So, ayaw ka maglingkod-lingkod. Doon ra ba yun? Bito, Picas Building. After siyang class mo, dito siya sa Some Square. Yung maghuwat siya sa gawas. O yung magawas din yung crush. So, di ba ma-happy na siya, anak? Ibuok na ang adlaw ni Oblasti number 1 ano. Kaya nakakot na siya og glimpse sa yung crush. Diba? Lahibigin ang happiness to kung makakita kasi yung crush. Uy, pero sometimes makakuan ko na nga like crush jud kayo na to ang person nga even seeing them makes us happy. Yeah. Or I think like dopamine spike or like nga na siya. Nga, I think mo na healthy sad good ang like panaka-crush or at least kana like example like, grabe na kaka-drained sa ACADS pero nikita ni mo niyo kay wow, rainbows and butterflies. So mo tayo option 1 to enjoy the crush era, crush stage, but option 2 is to risk it. Risk it. Niya mo na ang first move na ka. Constant DMs. If dili pa ka courageous enough to kanang slide into her days DMs, kay kanang konsa like everyday ka mag-like siyang story or every story niya kay mo like jud ka para kanang iya mga memes. Oh, di ba? Ihahatanan niyang shared post. I-heart, i-like, whatever. Di ba? At least na nakasa iyang radar. Nakailan na siya nimo. Curious na siya nimo. So kung magkita mo sa campus, di ba? Kasi mutualize the feelings. So musa na ang giingon sa akong friend pag like very close friend of mine pag senior high. Ala siya nga, you have to put yourself into your crush's radar
para mapansin ka niya. There's Mastermind move na DJ Mins. Ako friend, ay shout out to my senior high school friends nga. Yung ano yung mindset nga, ibutang imuhang self sa radar. Kay mas more likely nga mailhan ka niya, di ba? So dili na ka magdepende sa chance. Yeah. Kasi kag depend sa chance and wala ni magibutang iyang self sa kanang iyang radar, so dili ka di mapansin. So kanang inside his, they, them's, hers radar, that includes kanang mag-befriend po ka sa friends niya. Ako ma-befriend ka ang friends. Na-close ka na sooner or later kay ma-friendsan mo. Magka-meet na mo. Uy, do you know? Do you know my friend from Sikat? Dagan kay kag options of Lasty. So example, what if kanang circle of friends ni usa lang sa good, start with one, and then basin sa di ay nga if dili mo kanang for each other good ani ni say mo crush, at least you gain friendships, di ba? So that's true. So it's still a win. Win-win situation. Yeah. Naka-gain ka og friends even though like dili relationship. So friendship. Yeah. So wala na, kind of put yourself out there. Yun ang Oblasti number 1. Balikan sa ni nato ang giingon sad ni Oblasti number 1 no kay nangutan naman jud siya diri sa end ba. Sakto pa ba kaha ni why or why not? Aw, haha. Feel ako kanang sakto siya, sayop siya in a sense nga iyang gi-use as just distraction first. Okay. Katotong ingali na ba? Nga sayop gyud lain jud kayo no. Lain jud siya nga imo siyang gihimong option. Kay lagi sakit gud gina mo himong option. Wala mo ko ka. Especially if makibaw si some person, diba? nga distraction yun day siya at first. So sayop gud nga imo siya gihimong distraction. Pero kanang usa ta mo giingon ganina nga kanang kanang you have to sort your feelings first. Yes. Nga completely wala na bagid kay feelings ato ni initial person. Yes. Diba? Kaya if naman siya feelings ato ni initial person, and then kanang maakil og available si person number 1, so unsa naman si some person no. So yes. To end Oblasti number 1's confession, more to 2 options. 2 options. I know. Before the 2 options, sort your feelings first. Nga completely nabagid si some person ang imuhang crush, like siya nabagid imuhang crush, and then you have 2 options, either to enjoy the crush stage or to risk it and do risk it, Oblasti. Uy, namugos! Tambag ni mo! Kanang first move na. Pag first move na, Oblasti. So, grabe ka-init ato chismis ka. Grabe, Jude. Magtaas-taas yun to, DJ Men's, no? So, ato sa sila pala yung kuro, no? Yes. Oblasti number 1, if you're listening, ilunok sa na imong lunch. And we'll be back after this short break. We keep going in circles. We keep trying. We ask the same questions over and over again. You don't tell me what you need. I don't understand what you want from me anymore. Unsa man jud, babe? Asa man ta mangaon? Maun na. Dapat naminaw jud ta sa nakaka-local before ta nihawa. This is a friendly reminder from Nakaka-Local. Naa namo tanan. Kalihok, kasadya, kadasig. Sa kinatibukan sa Cebu. Once upon a confession. Wala man jud kay marantan sa akong feelings. Oy, I don't know sad. Asa mga yung advice? Oble! Help me! Psst, Iska. Got something to share? Need personal advice? Don't worry. We got your back. Kay diri sa Dear Oble, you are heard. Pwede ka makasubmit og entry and be one of our chosen anonymous senders. Catch Addie and Daisy, and Ruth and Shiara as we chika mapa-social, love, akads, or life in general while Oble listens. Oble? Mao ba? Is this really true? Oh yeah. Dear Oble. Dear Oble. Hello and welcome back to Dear Oble. This is where you share and Oble listens. Yes. So grabe ka to ang first nga confession, Intense. no? Naglibog ko if
is kanang on theme pa ba to siya sa or love is on air na ba? Or love is on air siya mostly, pero at the same time kaya nag-connect mo gud siya sa mga colleges. So sikat time song daw unsa daw ka red flag or So karon kani atong confession number 2 kay murag on theme gid ni siya. So let's listen to confession number 2. Dear Oble, I'm from COSDI and if wala ko na sayo, naay Bayo Week nga nahitabo ron. I would just like to show my appreciation to all the volunteers og sa mga nag-organize event. Although dili ko taga Bayo, na-amaze lang ko nila because why not? Kimi, I have friends from Bayo kasi and I saw them volunteer and like mag-proctor or something sa katong quiz ball gani nila. Wholesome lang makakita nila nga working together and having fun. To my friends diha sa Bayo, keep on pushing my bebs. Keyboard Master. Oh, that's so nice. As a biology student, wag na-feel na akong appreciation ni Oblasti number 2. And tinood guys, happy Bio Week 2024. Until when na siya, DJ Menz? Tomorrow mag-end and tomorrow may like closing, so na talent night and mix UPEX. Wow, so at ngan jud no? And guys, if you want to watch, I think kanang it's open ra to everyone. Like lingkod lang mo and watch because it's gonna be really fun sa AS. I think 5 p.m. or 6 p.m. If ano pa mo sa school nag-overtime mo, you can watch kay kadang very fun good siya. So shout out di ay sa more representative nga si Johnny Bell. Yeah, very very nice good kayo siya nga representative sa Savannah. So karon right now, ang ongoing activity sa Bio Week is the meme contest. So guys, sige na please. Please. Kada search mo sa Facebook o UP Ecological Society or UPEX and then ang first thing na makitaan kay kato na yung mga meme contest. And if you find it funny, please react. And if i-plug na ko ang team Savannah, please react mo sa Team Savannah guys. We need to win this. And it's funny sa among memes. But then again, freedom of choice. If namin nakitaan lain nga funny, so yeah, vote for them. But please, vote for us. But let's take a moment to commend sa jud no all student leaders. Especially in college, nga very hectic ang schedule. Heavy po jud kaayo ang workload, but still they find time to do org work. So very commendable jud to all our student leaders. Speaking of sa Bio Week, ang iingon ni Oblasti number 2, I think nag-guest today sa Sayayo, si Ate Bea, which is the chairperson of UPEX, which is kanang konsad. Shout out sad to kanang the entire UPEX nga officers. Kay grabe kay guys, nice ang Bio Week this year. And as a former UPEX officer, I'm so proud of you guys. So nirsign ako. Nirsign ako because mas to ako ang kanang na-realize okay, mag-open ako diri sa Dear Oblani. Because last sem, I resigned from all of my, not all, like most of my orgs. I resigned from most of my orgs to make room for more kinda explore more avenues of growth bitaw. If always had mo bound in one org or mo na gyud mo org your entire life, kaya unsa man nimo pag-try sa other org. So if kanang wala ko ni-resign pag last sem, dili sir ko maabot diri sa DYUP. You were meant to be in DYUP, DJ Menz. And I feel like dili pa jud ko mo-resign sa DYUP because I'm really having fun in DYUP and I think parang gusto ko nga happier ko because DYUP is outside the ACAD, like academic org ba. So it's more like maybe ACAD org siya sa mga sikad. Sikat sa mga sikat. Pero parang ako as a biology student kay outside ACAD's good siya and I'm like really happy Murag time to chill or time to relax. So na happy place na ako na ang radio lang. Oh, that's so nice. Alam mo, cry si DJ Menz. Dili, oy, grabe sa... So kani Oblasti number 2 sa totoo yung gingon dili siya lino nga shout out sa mga student leaders. Dili gud lalim, especially if wala ba na sila gi-ask in return. Yes. Wala grades. Like of pure will rejud siya, no? Wala ba impact sa grades, wala impact sa everything. May kunra at least makagawas mo sa university or sa any school, high school, whatever nga, mas fulfilled bitaw. Maka-create mo connections. Yes. Pero what else pa more kana raman usually jud ang makuha sa mga student leaders, no?
Pero musa na ka na ilang experience nga magahin nila ana, musa na kay experience is the best teacher biya. Yes. So sometimes musa makaingon sad ko personally as ABS or girl nga grabe po ang learnings if musud ka og organization. Exactly. That's so true, DJ Mins. Like even though nga wala kay gi-ask in return, naagi mahatag sa imo ang mga orgs. Fulfilling jud kayo siya for us, no? Kay I remember it was in senior high school where I decided to venture out. Venture out. Like I tried to apply for our Strand org sa Green School and then miraculously nadawat ko, which was shocking to me kay wala mo ko experience before, but it was during that time no nga. It sounds so cliche pero I found myself. Like my strengths, kung unsa kong kayang buhaton, and most importantly kanang mga event planning or event management, ang ending outcome is always nice, but I find myself enjoying the process more. Yes. Like, mas naka-make og memories, kanang bisag kapoy nakaayo sigdagan sa mga admin offices, magpapirma sa mga signatory letters, bisag kapoy nakaayo mag-design pa mo sa venue, pero at the end of the day, fulfilling kaayo siya. Yes, kaayo. Sakto gid na ang word nga fulfilling gid siya. Like ever since murag kanang like if na ko yung memory sa high school or like sa college kay makaingon jud ko nga like involved sa ko na like student leadership, and sakto gid na nga fulfilling gid siya. And muna yung kanay sa orgs no kay kanang in ACADS bitaw you're so bound to this curriculum nga kanang you have to follow this, okay, exam, and then textbook kayo siya heavy, and then whatever like the teacher teaches you or unsay mo research kay mura gid na siya. Pero in org in the org life mong good kay kanang maka-venture out gid ka. Like sakto dito yung giingon DJ siya nga maka-venture out gid ka sa dili nimo ma-find imo mga strengths and weaknesses also outside academics. So and mas fulfilling pa jud siya if you see your fellow students enjoying the event na inyong gihead, makakita ka nga, hala, nalingaw ra sila sa mong giandam. So, murag worth it ra gihapon tanan. Yeah. No, bisag, nanay dala nga hago o kakapoy during the process, but at the end of the day, when you see your fellow students happy and enjoying, murag, okay na jud. Fulfilling. Fulfilling jud. Kana gid ang word fulfilling. And ang naka-nice pud aning like the org life, for example, outside ACADS, ma-find nimo imong self outside academics. So, kanang usay mo ingon sila nga, sa man ay nganong apil-apil man kaana, wala may labot sa grado or what. Pero kana bitaw, ma-find nimo imong purpose outside academics. Kay outside academics, who are you? That's true. Yeah, who are you outside academics? So makaingon jud ko ana nga ako na-find ako self through the org life, because yes, I am a science girl, I'm a woman in STEM, but ay sa ako na-find ang passion in hosting and like event planning outside the ACAD life, in the org life jud sakto dito imong gi. So murag ang org nga imong giapilan ang nihatag nimo og avenues to grow more as a person and to find who you really are. Nga dili para sa mga DJ Mins, nga dili lang ka bounded by your academic life. So guys, appeal mo core. Yeah, we're not shaming sa those people nga wala nag-join og orgs kay completely focused sila sa ACADS, because maybe that's who they are sad. Like mo sa gid ilang identity nga sila kay like completely they're a person, example in my case, like she's completely a woman in STEM. So mo gina iyang identity. But sa ako po kay I refuse to be tied with kana or sa nga label. So musa na ang naka-nice pod kay pag elementary I was venturing out already in music orgs, in art orgs, in radio broadcasting orgs. So musa na ako moingon nga outside the STEM world, I am something else. Like ingana kagets ka. Yeah, nice. After DJ Mins, murag different people ka in the different orgs that you've joined. So sakto ba, di ba, uso mo na nga quote nga, are you a jack of all trades or a master of one? So makaingon siya ko nga, which is better, master of one or a jack of all trades? Ikaw DJ, what do you think? Personally? Jack of all trades. Yeah. Kay if jack of all trades ka, mas daghan ka og kanang within you gani nga skills, strengths nimo. But of course, like what you said earlier, there's nothing wrong man pod if kanang you choose to not join in orgs or like wala kayo kay ganap sa extracurricular kay you'd rather choose to focus sa mga academics kay there's nothing wrong man pod with that.
Kaya ano ba ko pag junior high? Kaya ano ko pag junior high actually. Kaya ba't if di ka mas fulfilled, diba, sa academics. Pero masad na, ang imuhang, in the end, if ingana sa imuhang kanang path nga gusto nga i-take, so, mahimo ka og master of one. But the thing is, the cons of like being a master of one, kay if maabot ang circumstance nga you need to be skillful in this area, maglisod na ka kay kanang completely kana engrossed ani nga field. So once maabot ka sa situation nga dili na magamit imong field, magunsa naman ka. Maglisod ka og adapt, no? Ako answer dili ko mo sugot nga ma-jack of all trades ko, nga mediocre ako sa tanan, or ma-master of one lang ako sa rasad. I strive to be not pod ka ng the best, but at least like close to mastering all. So, lisod kay siya nga goal. It's such a hard goal, but again, dream big, guys. Yes, dream big. So kanina siya nalayo na tanong. Balik tayo blessing number 2. So blessing number 2 kay yes, sakto gyud na kudos gyud sa mga student leaders, especially karon no, sukad pag intrams, di ba? The student leaders who organized the intramurals, that was so great, guys. I'm so proud of you. And then after the intrams, unsay next ganis sa intrams, fine arts ba? Katong Mindworks. Okay, Mindworks, and then so mga sikad sa no? Mga sikad. So congratulations sa mga student leaders. Grabe, kanindot sa Mindworks. Grabe, feel ko, dako kay budget ang Mindworks. That's true. Dako kay budget ang Mindworks. Ay, like the entire campus gid ang na-consume sa Mindworks. Like, when you enter the UP Cebu campus during Mindworks and even today, mura siya dako kaayo nga gallery. Yes. Nindot kaayo like, even the students were walking art themselves. Like, grabe, ang katupag crazy day. Gilo forward dito ba ito akong crazy day, DJ Mins. Gusto mo ko ni-participate. Wala siguro na-participate ato kay na-overwhelm ko sa mga ganap sa life ato sa Bayon, no? Pero, okay. So, nasa gini mga sponsors ang mga student orgs. Usap po din na, kudos sa DI sa mga student leaders nga kanang nag-solicit gid og sponsors. Dili oh my gosh, ate DJ Mins, imuhang pahinumdum na ko balik ang struggle katong nagbuhat mi og program, like final program pag grade 12 na ko sa UMS. Hala, na-stress jud mi og pangayo og sponsorship. Diba? Kay dili tanan mo reply sa mo email. So I think that's one of like muna pinakalisod nga part sad sa organizing an event. Cause ang budget ba, lisod ba kay budget wala, murag lisod jud kaayo mo lihok. So mo tapa kag sponsors ano dili because ka sure nga kanang mo reply sakto mingon nga dili mo reply. Dili sila mo reply. Lisod jud kayo, no? That's like the worst part of organizing an event. Pero kudos gyud. Kudos sa Mindworks and then sa Comsci Week also. Yes. Comsci Week after, di ba? Nagsunod man di ay ang mga events no, karon Bio Week. Intrams, Mindworks, Comsci Week, and then now Bio Week. And then when nabay management? Naami event na MC Olympics. Ooh. So it's kind of like our own intrams as it's like a week-long event or? No, di pa ko sure sa dates, but it's around April. So dili sila sunod sa kanina. No, dili siya sunod. Okay, so I think break pa sa activities di ay after Bio Week. Midterm week na next week. My God. Oh my God. Midterm week. So papahawayon sa ginato to mga student leaders, no? Not even like the student leaders lang, hasta ang mga student participants nga kanang grabe kayo ka active sa mga events. Papahawayon sa kay lahi na pod nga mirisi. Lahi na pod nga kombate ang buhaton sa midterms. Grabe. After midterms week, that's gonna be reading break and then Lenten break. Hi, finally. Last-asad. More na akong look forward. Naka-nice sa UP ba? Kay long bito ka itong breaks. That's true. So, gusto na makaingon nga, work hard, play hard kay sa UP nga. Kanang, during gani, klase, like, hustle completely, hustle jud. Pero after na the break, kay, chill. 1 month ka pin. 1 month ka pin. Grabe sa existential crisis. Murag na sa end ang gratification. Ihatag nila nimo nga. Sige, karon nga week kay wasa kay tug. Next week puro sa Next week katug. tug ka. Matug ka next week. So karon ayaw sa. Yeah. So musod na ba kana ang importance of being in an org sad siguro. Kay personally, if ingana bitaw like academics for like pila ka months and then break for pila ka months, may existential crisis kay ko anang break. Kay unsa mo na akong buhaton? Nganong feel na ko? Taas kayong adlaw. Nganong feel na ko? Libre kay ko. Kaya mag-overthink ka diba? ba? Wala lagi ko ganap karon. Like, okay.
So who am I outside ACADS? Who am I outside UP? Very philosopher, bad to nga question, DJ Min. Existential crisis lagi, so dapat at least you have to tie yourself to something else aside from academics. Yes. But also, aside from joining in orgs, naman po yung mga different clubs or like hobbies na you can tap here in UP, right? Yeah, and even outside UP, there's a lot of organizations outside UP nga kanang based on your interest. Recently, ay katulagi, di ba, nag-resign ko sa akong mga orgs. Pag first SEM, kay na-venture out ko glain karon. And usa sa akong i-venture out karon is Mundo Mugna. It's an org against climate change, which is nice. So, yun na, baka nang you can find interest-based orgs outside UP as well. So, daghan sad good. So, good guys, explore lang. As long as dili ka ma-overwhelmed and then kaya pa sa imong schedule. Kaya basin, tungod sad sa in the pursuit of having an identity outside academics kay grabe sad imuhang mahago na like dili na sad healthy nga pagka manage sa imong time and yourself. Like dapat tan-awon sa jud nimo holistically ang ano, like before ka mo apply for that org or before ka mo join ana nga org, tan-awa sa if makaya ba sa schedule, if makaya ba sa workloads, and if makaya go. But if dili, time out lang sa. Kaya there is always another time for that mga. And then speaking of managing your time, you also have to schedule me time. Yeah. Kana good. Kung na siya, importante siya na ang me time because like in biology. Okay, if you don't schedule without your rest days, your body will schedule it for you. Ooh. Gets ka? Kabantay ka anang example, kanang dili ka mag-rest, so masakit ka. So may buhaton niyo masakit ka, you have to rest. So kinsa may nag-dictate ana, your body na. It's not you na dictating your rest days. It's your body na. Kaya wala na siya choice nga. Kailangan na siya mo ingon shutdown na siya. Rest na. So what if mo shutdown imong body in a day nga grabe ka importante? Diba? Diba baka? Feel na ko mo nang nahitabo na ko karon kay I'm feeling under the weather. Sakit, gitonsil ko. Tonsil? But like kanang throat nga sakit, unya gisipon ko, unya gidanggas ko gabi. So nag-overthink ko kay midterm week na raba next week. Unya karon pa jud ko nga gisakit. So maybe schedule your example, rest. ako ang example sa mga explanation. DJ Vince. Example, I can maybe take the weekend to rest. Ayaw lang sa kayo do very like strenuous activities ba. So mo gina siya guys, like student leaders out there, kanang gingon ni Oblasti number 2. You also have to schedule your me time because as an ex-student leader sad, makaingon sa ko nga kanang lisod gin schedule ang me time, especially if daghan na kay events, na po academics. So you have to like de-stress. You have to de-stress yun sa like schedule your me time. Maybe pati ng Sundays, wala man kayo ganap ang Sundays. Sundays or rest days. Yeah. So sa ako asang end kay Sunday, di ko mag-akad sa Sunday. Midday jud ang Sunday. So kana ang ako routine, if you guys kanang want like routine suggestions, ang ako routine sa Sundays kay umata ko, mo church, mag-lunch with my family, balik sa UP, then tulog. Mugi na siya. Yes. Sleep jud ko ana. Kung mga roommates kay mahibungan siya, anong tug naman siya 3 p.m. hangtod 9 a.m. Guys, Sunday yun ko pangbawi sa mga gamay kay nga to. Yes. So mugi na. Not necessarily nga tulog imong rest, maybe kanang get your mind off things. Yeah. Maybe mag-Netflix mo ano, because sometimes rest should be on Netflix no, or YouTube or mga social media. Some people view social media as rest. So pwede sad na mo mag-schedule mo og kanang ingana. If dili pud ninyo kaya nga one entire day ang inyo i-rest days, kuan sad siya ang gingon sa akong friend ato katong like super sad heavy student leader friend. Kay mag-schedule siya 1 hour or 1 to 2 hours a day nga completely yung mind kay wala bitigi think kala deadline las 12 ano na dili. So iyang style kay 4 p.m. to 6 p.m. kay nar siya sa bed. Like rotting ra gyud. Like a rot routine ba. After ni og 2 hours nga me time, hustle na dayon. Hustle na siya again. So at least na i-rest ba? If sige, hustle. Okay, at least bisag an hour or 2 makapahuway mo lawas bitaw. Yeah, ako as a routine before, katunli pa good kaya nga. Wala na guys, I'm just sharing my routine in case you guys want yan as a routine suggestions. Kay before di sad makaya nga Sundays no nga completely the entire Sunday kay dili ko mag-akads. So ako ajud maka-attest ako mga roommates ani sa dorm
nga 12:20, okay, mga 12:20 to 1 o'clock kay nap time. No? Nap time dyan na ako. Yeah. Na-stop for ako nap time pag suda ko sa DYUP. Hoy! Kaya ang schedule na sa Dirabla is like 12:20. So, ting nap time pag kita niya ako. So, ako nag-reschedule ako nap time to 4 p.m. So, at least naka like little naps. Like in the middle of the day, if kaya sa schedule, do it. Kaya Madlo ko mag-nap. Akong nap, maabot og tug. Hoy! Kanang mag-nap ko 4 p.m. Sige, mumata ko 5 or 4:30. Hala, pag mata na ko 11 p.m. naman, DJ May. Yeah, deadline kay 11:59. 11:59. Uy, nakasuway ra ba ko, katong pag senior high school na ako, na nagbuhat ko og essay. Unya, wala naman dyan musod sa kuutok. Bas ako, sige, time out sa tasyan. Mag-nap sa takadjod. Mga 9 p.m. to. Nya, like, murag, one paragraph na lang akong kuwang. Hala, pag mata na ko, alas 12 naman. Wala. Deadline. Napas na ako og late. Yung weird pa siya ka na sa Google Classroom, no? Kay if 11:59 ka mapas ba kay late na. Kasi ka na ako, nag-clutch di boy mo. I-clutch di boy mo. Okay, 11:59. Pag-submit. Hala, submitted late. Na. Di ba? Naglagot after, nakasoy ko, like, feel ako naka-try ko na mga 2 or 3 times. Di ako yung gi-emailan akong profs nga. Ako siya kita daw screenshot nga. 11:59 ko di pa. Naji prof. Ni one time niingon ako, like niingon ang prof nga. Ano 11:59 mo sa kanipas. Hala. 1 week man na. Gyusa man mo pagtugog DJ Min. No, wala rin ako. Gisid. Okay guys, be accountable for your actions. Ana jud na. Musad gid na ang like if you're so heavily involved in like orgs, akads, kay you have to manage good your time. You have to manage yourself, and in that managing time, in managing your time, incorporate said good managing your me time as well. Yeah. So muto siya kanina confession is for the student leaders. For the student leaders. And for those na ganahan mo join ng org. Yeah. Kaya para makaiba mo kung what happens in and outside of orgs. So very, medyo na taas na to, chika. DJ Lens, na na-enjoy man na to. Yeah, so mungkin na siya ako ang final words, Ani. Kaya if you want to join orgs, prepare yourself. Prepare yourself, prepare your time. And for those people nga na nasa orgs karon, especially those who hold like positions like execoms or like parts officers, I'm so proud of you guys. You're doing well. So the officers nga for the organizers and the volunteers kind of organize sa events sa UP from Escolaro to Mindworks, to Comsci Week, to Bio Week. I'm so proud of you guys. You did well. So after this week and after the midterm week, take the time to rest. Yeah. So I think that's it for our second confession today. And we'll be back after this short break. Mare, ano nga ba ang nangyayari sa tubig natin? Bakit hindi pa rin lahat may access sa malinis na tubig? Totoo yan, pare. Dapat ba tayo maging kampiyon ng malinis na H2O gawing totoo para sa lahat? Tama ka, Mare. Tayo ang magbabago. Sa pamamagitan ng programang ito, magkakaroon tayo ng sapat na malinis na tubig at tamang sanitasyon para sa lahat. Pero, paano natin magagawa yun, pare? Madali lang yan, Mare. Una, tayo mismo ay maging responsable sa paggamit ng tubig. Huwag nating sayangin at gamitin ng wasto. Tama ka, pare. Dapat makiisa tayo sa paglaganap ng kaalaman tungkol sa kahalagahan ng malinis na tubig at sanitasyon. Edukasyon ang susi. Huwag din natin kalimutan na ang pagbabago ay nagsisimula sa pagre-reforma sa patakaran. Kailangan na ipalam natin sa gobyerno ang importansya ng malinis na tubig. Ay oo! Dapat talagang i-demand natin ang policy changes na ginagawang prioridad ang universal access sa malinis na tubig, no? Ang huli, tayo ay maging bahagi ng malinis na H2O gawing totoo. Mag-donate tayo, mag-volunteer, at ipaalam sa iba ang adhikain na ito. Sama-sama tayong kumilos dahil tayo ang magiging lakas ng pagbabago. Gawin nating totoo ang malinis na H2O.
Mga kaibigan, samahan niyo kami sa adhikain ng malinis na H2O gawing totoo. Ito ang pagkakataon natin para magkaisa at bigyan ng boses ang mga kababayan nating nangangailangan. Hindi na tayo magpapahuli, pare. Sabay-sabay nating sabihin, malinis na H2O, gawing totoo. Tayo ang pag-asa ng tunay na malinis na kinabukasan. Ito ang hamon namin sa inyo mga kababayan. Sama-sama nating gawing totoo ang malinis na H2O. Tayo ang bida ng pagbabago. Tara pare, hindi tayo dapat mag-atubiling sumali sa programa. Ang bawat tulong natin ay may malaking epekto sa buhay ng marami. Isama natin ang boses natin. Magkaisa tayo para sa malinis na tubig at tamang sanitasyon. Malinis na H2O, gawing totoo. Welcome back mga Oblasties! Time check, it's 1:16 p.m. Yes, so before ta maminaw kung unsa ang maingon ni Oble sa tong very init na mga confessions ni James, let's recap sa kung unsa man to ang atong mga confessions about. Yeah, so ni Oblasi number 1, overall sakto siya among giingon nga first, you have to sort your emotions. You have to be sure of that person. Be sure of your emotions before ka mo move. You have to be sure of that person before you kanang first move or whatever. So after ana, if sure na kasi mo emotions, duha na imong pathway ana is either you enjoy the crush era, crush stage, or you risk and do the first move, right? Yeah. And then for Oblasi number 2, nag-shout out mo siya sa student leaders. So mo sa to for the student, for people nga gusto mo join og orgs, prepare yourself, prepare your time, and also your me time. And for the student orgs, the student leaders, the student participants, a job well done, guys. Yes. Congratulations. We're all very proud of you. And if nag-overthink mo nga na-enjoy ba ang tanan sa inyong activities nga gi-organize, yes, very much so. You did well, guys, and I'm so proud. We're so proud of you. So, karon ready na ba ka? Ready na sa ko. Ready na sa very loud ka nga tingog ni Oble. So, Oble, unsa may maingon nimo ani atong mga Oblasties karon? A friend is an emotional bond, and just like friendship is a human experience. Ay, wow. Hoy! Murag na-loading. Oh my God, nag-loading sa kube. Nag-loading ko to. Grabe ka philosophical. Aning Oble karon. Human experience. To be a friend. To be a friend is... Ano to? Basta philosophical tayo ang game. Basta a friend, like friendship. Basta Oble. Lahi gini ka bright ni Oble. Grabe ang vibe ni Oble today. Yeah, like human experience daw. Mike? Okay. We're so back. sorry for that. There was like a mini technical delay. So yeah, grabe kasi Obla, no? May pa-human experience. Grabe, na-shock sa guro ang ato ang kagamitan here sa Radio Lab, yes. no? Sa giingon ni Oble, kaya nawala sa Ang siya. spirits of the Radio Lab kini ko answered. Nabuhay and nawala and then ibalik. Yeah, so before we end today's Dear Oble, we would like to plug the different admin programs. We have live chat every Mondays at 2:15 to 2:45 p.m. So, ang programang maghatod kaninyo sa mga impormasyon kabahin sa atong library. So, this podcast or show or broadcast is
Konsa mga librarians na to, ay sa Radio Lab, they would be talking about the different ganap sa library. Kay, magdugay-dugay na sa tawala kay Bao sa mga ganap sa library, no? So, time na sa makaibaw tayo. We also have Beyond the Binary. So, this is every Tuesdays at 2:15 to 2:45 p.m. And, of course, it will be hosted by DYUP Sugbo's advisor, Sir GT. And then it is where diversity and identity takes the center stage. Wow! It is very relevant in UP, no? And lastly, our new admin program, we also have Reseta. Every Fridays at 2:15 to 2:45 p.m. So Reseta, here to talk about the world of healthcare. Wow! I'm sure look forward yun na sa to ang mga oblastis, ang new admin programs nato, no? But of course, before we say bye-bye, let's not forget to follow DYUP Sugbo's official accounts in Facebook, Instagram, Twitter, Spotify, and YouTube. Yes. Yeah. We're on all the major social media platforms. And that's it for today, guys. I hope you enjoyed today's episode of Dear Oble. So mga from the juicy love stories to the org life and the ACAD life in UP. Yeah. So that's all. This is DJ Mints. And this is DJ Shanley. See you soon. See you next time. Bye-bye. Andam namin maminaw, 'cause we'll always be here right with you. Andam na ko nga magkuyong tas katapusan. Huwag paglubang tinga kong guma. Kung di mo lubang nga kitarang duha. Guniti ang akong kamot painguntan dito sa altar. Huwag akong isugid sa kahit asan ako kang gimahal. Ang gugma mo kaniya, magpabiling kahayang mata. Naipanumpa ko na sa kalangitan, kining pagbati ko nga ko'y katungkaran. Huwag kahadlok na kong kung isugid sa kahit asan ako kang di mahal. Ang gugma mo kaniyan, magpabiling kahayang nining mga mata.
malantaw ang imong mga pahiyo. Usa kuyugan tika taman sa atong katapusang pagpiyo. Guniti ang akong kamot, maingon ta dito sa altar. Kung akong isugid sa kahitasan, ako kang di mahal. Gugma mo kaya, magpabiling kaya. Rining mga mata. Ikaw ang matahong kiulan sa kalangitan. Dasang akong gikutan, kitipikan, kiampingan. Bisan pa mag ikaw gibiyaan, gipasakitan, gilubong ng dughan mong buhin. Miskan pa man o kapila, balik-balikon pa, wala na wala ang imong piling. Kay dili ka bituon sa ilahang kalangitan, ang imuhang kaanyag wala nakita sa uban. Dili pa ikaw ang adlaw, dili pa ikaw ang bulan, o bahandi ikaw ang akong mulawan. Ikaw ang akong mulawan. Ikaw ang akong riskong isukalan, bisan pa man o delikado. Sa likod ning mga lisod nga desisyon, sa gawasan ning mga ordinaryo, kay dili ka bituon sa ilahang kalangitan, ang imuhang kaanyag wala nakita sa uban. Dili pa ikaw ang adlaw, dili pa ikaw ang bulan, o bahandi ikaw ang akong mulawan. Ikaw ang akong mulawan. Sanong sa man ang iingon sa uban, akong paglantaw dili mapakam. Wala ko'y kimahayan nga ikaw akong nakitaan, kay ikaw ang pangutana nga dugay ko nang gihulatan. Ikaw nag-inusarong bulan, adlaw kalibutan, ang imong kinaiya dili makita sa uban. Ikaw ang elemento sa kuha ni kompleto, o bahandi ikaw ang ako. Ikaw nag-inusarong bulan, adlaw kalibutan, ang imong kinaiya dili makita sa uban. Ikaw ang elemento sa kuha ni kompleto, o
man ini tanan. Pagtuang ini unos, makita ra ang adlaw sa atong paglakaw. Ug dili man masabtan ang mga rason, makasabot ra ta sa tugmang panahon. No worth it ang tanan, natagam taman sa paghigugma ko. Worth it ang tanang naiaguman alang dihanin mo. Worth it ang tanang mga luha kaya tinguha ko. Di nga ko ang higugma mo, kundi ikaw ang higugma ko. Sa kalapat sa tung panglantaw, sa kagamay ning kalibutan. Kaliho ka sadya kadasig sa kalibutan sa Cebu. Kami ang Nakakalocal Crazy Local Fight. Crazy Local Fight. Maayong hapon mga Iskot Iska. You're once again tuning into Nakakalocal Crazy Local Finds, where we uncover Cebu's hottest spots, hidden gems, and must-visit locations in the heart of Cebu. So I am DJ Rain, the uptick and excited basalakwatsa na ang histugutan, together with my co-host, who's always a perfect attendance. Basta sa lahat. Mayong hapon sa tanan. I am DJ Minz, and our episode for today is for those people who enjoy getting their energy maxed up. So today's is an episode for those adrenaline junkies again. So for today's Thursday Thrills, we will be featuring two places that are definitely for people with high adrenaline. But before we begin, don't forget to follow us on our social media platforms. That's DYUP_UPC on Facebook, YouTube, Instagram, and Twitter. So once again, that's DYUP_UPC. So this way you can get the behind-the-scene glimpses and stay updated on upcoming episodes. Yes, and if you're looking to explore additional locations for dining, shopping, studying, or just spending time, be sure to tune in to more of our episodes. Now, let's kick off the show with our very first feature. Only here on Nakakalocal, discover the unseen, treasure the affordable. Alright guys, so for our very first feature for today, it's actually called Play Lab PH. So is anyone familiar with this place? That sounds fun, no? Yeah, Play Lab. Wow. So enjoy quality time with both the young ones and the young at heart in your family by visiting Play Lab at Robinson's Galleria, Cebu. This venue provides engaging activity that epitomize the next generation of entertainment. Oh, interesting, no? Yeah. Immerse yourself in a dynamic array of experiences from swinging amidst vibrant lights to embarking on a cosmic journey in your very own rocket ship, exploring a digital butterfly garden, and much more. Wow, that sounds so fun. Actually. It sounds so techy. Yeah. Actually, I've been to Play Lab PH. There. Yes. I think that was like 3 years ago. Yeah, around 3 years ago. Oh, so dugay na ni sila. dugay na din So wala mo kay siya. ba if there's like new activities or the old ones ba they retained. But I've been to Play Lab and indeed, it's really a techie place. Like, it's good for both young people and the young at heart. Yeah, It's really an active techie place. Okay, so
DJ Minz is not so sure if there's something new, no? Yeah. So we're about to find out. So experience the enchanting Japanese-themed wonders up close and marvel at the innovative attractions of the nation's premier digital children's play park. So immerse yourself in a world where imagination meets education and bring your weekend to life at PlayLab Galleria South. Wow. Okay. So that sounds so fun. No? Japanese-themed wonders. Exactly. Yeah. So yeah, when I was there, they had like these. It's a dark place inside, so it's like filled with lights, and then like if like interactive lights. If you like wave your hand, the lights will also wave. But so it was so fun, and I was like a bit young. I was like a bit young pa ato, so like I really enjoyed being in PlayLab, and I was with young people also because I was there together with my father's like workmates and their children, and then like also children from their outreaches. So I was there with children, and then I can really see that the children were having fun. So it's really a good place for young people, children, and then young at heart. Exactly. Actually, I saw this place on TikTok pa lang. I have never been there. And from what I saw sa TikTok, I thought it's not more on the children like park na vibes. Kay dahil yung lights, and I think may holographics dito. Oh, I think so. Yeah, actually. Because a lot of digital things, digital attractions, and it's nice how it's available in Cebu DI. Yes. It's a weird because it's made for children and the education of children, but most people that go there are actually like young adults, like the youth. Yeah. Because you have like they know how to manage tech, and then they get more like they have more fun because they know how to manage it. Like whereas the children, they just like enjoy the lights and enjoy the like the playgrounds there. But yeah, PlayLab PH, you have different levels. Yes. So in level 3, there's Kidtopia. So wow. So based based on the name of the place, it's Kidtopia, so it's for kids. But then again, of course, you can always go there even if you're not kids anymore. Yeah. Those kid at heart people. And then at level 4, they have a fantasy slope, the giant, infinity pool, and the rainbow tree. Wow! We're kanang interesting kayo. Fantasy slope. The giant infinity pool. Huh. I feel like this is where like the young at heart gets to enjoy they have more an of it. infinity pool? Maybe It's like a it's- swimming pool. I don't feel like this is a swimming pool. Maybe it's like a a different digital kind of something. pool. Yeah. Yeah, exactly. It's a rainbow tree as well. That sounds good. So where are they located? So, PlayLab PH is first launched in Cebu City. First launched in Cebu City, PlayLab PH is now open for kids from the metro to experience and enjoy. It is located on the 4th level main atrium of Robinson's Galleria. So not just a 4th floor, guys. Level 3 and level 4 main atrium between Greenwich and Kidzuna. Robinson's Galleria at the corner Ortegas Avenue, Ortega Center, Quezon City. Oh, okay. I get it now. So like different DI. So PlayLab PH is in Robinson's Galleria. And then the level 3 and level 4 is at Quezon City. Okay. The joint realization. Yeah, so we'll not be tackling that much about like the Quezon City one because this show is to uncover the hidden gems of Cebu. Yeah. But it's good to know that it's both available in Quezon and in Cebu now sa Robinson's Galleria. Yeah. So, which PlayLab PH did you experience, DJ Minz? Although I've been to Quezon, the PlayLab branch that I've been to is in Robinson's Galleria. Oh, okay. So I actually thought na the one in Cebu is new and then the Quezon is old. Pero both days sila. Yes. Dugay na So sila. like I think it first launched in Cebu. So naguna ang Cebu City branch before the Quezon City. So I was so confused. Like what? They have an infinity pool? Like I didn't see an infinity pool there because it's in Quezon. Oh my god. The 2 levels mentioned earlier, which was level 3 Kidtopia and level 2 Fantasy Slope, the Giant, Infinity Pool, and Rainbow Tree is actually in Quezon. Yeah. That's why Yeah, it you was so got a little confusing. Yeah, I got confused with the details because so if you're in Quezon, if you're somehow listening to us from Quezon, go to PlayLab PH in Quezon. And of course, to our Cebuano listeners, if you want to have a little techie fun with Japanese themed
stuff, go to Playlab PH at Robinson's Galleria. So it's relatively like easy to go there because kanang daghan naman og mga jeepneys. Yeah, like public transports going to Robinson's Galleria. Yes, and there's other things to do in Robinson's Galleria as well. So, for example, you were dining in Robinson's or you were buying your groceries and you want, to spend a little time having fun with digital whatever. Yeah. So, why not go and stop by Playlab PH? And diba? Robinson's Galleria is really relatively good for kids because there's a lot of activities for kids there. Like, I think there's a Kidzuna there, I guess, or like something like a play place for kids, right? And there's also like arcades, and if napulaan na mo arcades, guys, which I guess like some of us siguro napula na sa arcades because it's so mainstream now nga always na, diba? If napulaan na mo and you wanna venture out to like a techie kind of fun, Playlab PH is for you. Yeah, experience the future of play, guys. Diba? And also, one thing I want to point out na I really love about Robinson's Galleria as well is that they're pet friendly. So you can bring your animals. I'm not so sure if they're allowed in Playlab though, but you know, inside the mall, you can bring them with you, diba? Yes, and for the parents out there, if you want like a break from your kids, a break from your kids, maybe you can leave them at Playlab PH, and I'm sure they'll be occupied. Yes, because there's a lot of things, and it's very like kid safe. When I was there, like dili kayo like super dangerous ang ilang mga stuff. So pwede gidi mo siya ibilin dito, and I think and I feel like there are staff na pwede lang mo, assist with them. And also I've never been to, but a little similar experience na I had was Mind Museum in Manila. And medyo na intrigued go with this imagination meets education, but because in Mind Museum, ang good, there's a lot of scientific murag toys na you get to wow. So this is magnetic. Wait, is that where is that? I forgot the exact location, but it's in Luzon. Ah, okay. So the Mind Museum, basically, it's like a museum it's an interactive museum where people there can do the things and, learn as well. So I feel like it's a little similar, siguro, in terms of like the education part. Now, where in Playlab, when you interact with the things you see, or maybe like the digital art or the digital whatever is there, you get to learn as well. And I wonder what they offer, no? Since it's Japanese themed, maybe you get to learn a little bit more about Japan, siguro, or like digital art in general. And I like what they said, that imagination meets education. Because like the kids nowadays are so like very techy na sila. Exactly. So grabe pa ilang imagination. It's like it's fueled by like tech as well. So they grew up in tech. So I'm sure that they would really enjoy this place, right? Yes, and I feel like it's for the iPad kids out there. Right, that was the term, iPad kids. Yes, because there's a lot of that in the next few generations na, no? And even if in our generation, I think. Yeah. Like there's a lot of iPad kids nga. Tinod ba sad gid no nga like iPad is like nahimon ano siya kung necessity in college. Because it has everything naman. You wanna play, you wanna do whatever, honestly. You wanna contact your mom. Or school, diba? It's everything is in tech na. Yeah, that's why. Speaking of like Playlab, I feel like taas na ito na chika, but we're not like talking about their operation schedule yet. Yeah, actually. So when do they open, DJ Minz? I think they're open naman every day since they launched, but their current operating schedule from March 4 to March 8, they're open from 11 a.m. to 9 p.m. And then at March 9 and 10, at March 9, they open at 11 a.m. to 3:30 p.m. And then on March 10, that's 1:30 p.m. to 9 p.m. And then last entry is at 7 p.m. because they will be hosting a private event. Yeah, Wow. so for the most part, guys, they're open daily at 11 a.m. to 9 p.m. But we encourage you to check out Robinson's Galleria Facebook page and Playlab's Facebook page so that you get to be aware or informed if ever they are hosting private events or like the place is not available for the public's use. So yeah,
although they're open daily, there are times where they might be, hosting. And maybe we can, if you want, to spend time with a group of friends privately, maybe you can, or host an event na gusto mo dito sa PlayLab. Should inquire sa inquire it PlayLab. there. Exactly. The last time I was there, they required socks. So, yeah. So maybe if you go there, para di mo makaspend of extra, you should like bring your own socks na lang. Yeah, because, they might want it there. Because I'm not so sure, pero yeah, kato, needed siguro siya. And I also really like the slogan of PlayLab, experience the future of play. Yeah, No? love that. Because It's again, really centered on futuristic approach to art. Yes, because again, our future is so tech-centered na. Yes. So we're kana nag-feed ta og nag-feed we're like the future generation is already growing in tech. So Yes, kani gyud kay gihon gyud ang kana nga tech version sa ato ang world karon. So Yes. yeah. I think that ends our feature 1, guys. I hope you get to consider going to PlayLab PH and, experience the future of play. And with that, we'll be back after this short break. Once upon a confession. Wala man jud kay marantan sa akong feelings. Oy, I don't know sad asa mga yung advice. Oble, help me. Psst, Iska, got something to share? Need personal advice? Don't worry, we got your back. Kay diri sa Dear Oblet, you are heard. Pwede ka makasubmit og entry and be one of our chosen anonymous senders. Catch Addie and Daisy, and Ruth and Shiara as we chika mapa-social, love, akads, or life in general while Oblet listens. Oble? Mao ba? Is this really true? Oh yeah! Dear Oblet, your avenue to be heard, one confession at a time. UP men's basketball team clinches first to win in Sasafi 2023. Annie welcomes new member. Kate Ginocor stands as sole nominee for an unidentified man retrieved near Second Mandawi Mactan Bridge. Egyptian Dream found overcoming structures You're listening to First Journalism here at BYU Cebu. Exploring the heart of UP Cebu beyond its commitment to bring relevant and timely news. Covering significant events, addressing the interests of the UP Cebu community. Extending beyond campus, engaging wider communities. This is Sayayon UP Cebu, the beat of campus, the pulse of news. broadcasting live from Monday to Friday at 10 a.m. Sayayon UP Cebu. Welcome back to Nakakalocals episode of Thursday Thrills. Yes. So yeah, even though like the first feature is not that much of like an adrenaline place, maybe this second feature will be more for the adrenaline junkies. Yeah, more for the thrill. Yeah. So our second feature today is named Pat's Putts. Wow. It's such a fun name, no? Pat's Putts. So given Cebu's notoriously unpredictable weather, opting for indoor activities in weatherproof venues is a safer bet. If you're tired of the usual movie nights or dining at your favorite restaurants, here's an exciting suggestion for your next Barkada hangout or romantic date night. Wow, grabe ilahang ko and details. It's so catchy. Yes, and we're mag-get na nato ang gist, no, that this is an indoor adrenaline thingy. Yes, so, you know. Sakto gid na ako ng notoriously unpredictable weather. Grabe ang weather sa Cebu. Grabe kainit earlier. Budget ko kasabot. Okay, like, the past days, it was like cloudy and a bit rainy pagani. Pero gabi grabe. Like, I was sweating all over while I was like sleeping, even though like I have like a personal big fan in the dorm and then another fan at the dorm. I was still sweating, grabe. And then when I woke up, like, grabe pud ako sweat because wala na ko kasabot sa weather sa Philippines. It was like, grabe na jud ka.
like, grabe, na-feel siya di mo ang climate change. As in, so we have to act now. Yes, actually, that's not a joke. We have to act now. Because, guys, we can really feel it here in the equator. Even our activities are being moved indoors now because of our weather. And with that being said, introducing Cat's Puts. So, as the Philippines' inaugural indoor mini golf course. Okay, so this is a golf course. Mini golf course. So, yeah, because like the OG golf course, like outdoor kayo, Yes. init should kayo. in the beaming light of the sun. And if you want to try out this indoor golf course, guys, the regular rates are $499, and for people below 4 feet, it's 299 pesos, and reservation is not required. So you can just go there, walk in. It's Dili kind of funny. funny din siya. Kasi dili man gani age limit na lang ang gibutang. Below 4 feet. I've never been to anything or like any place nga ang height nimo ang so meaning like those like adults nga wala kalapas og 4 feet. 299 na sila. 299 ra mo guys. So naguni pros if butot ka. Yes, exactly, diba? Also, I kind of don't get how it's connected with golf, like the height. Maybe the clubs. Maybe the clubs, exactly. Maybe the clubs cost a little less for shorter people. And that's not me mocking. It's just maybe it is because the prices are a little like 200 pesos. Yeah. Or anyway, it's quite expensive, no? But then again, golf is expensive naman. Yeah. It's a little like a cheap gani if compared to the real thing. Because And also, I feel like in a way it's kind of worth it because normal golf course you know you get the grass, you get the green, but here I've seen this place in TikTok again. No, because TikTok girly, right now people really, when they go to these interesting places, they post videos and they shoot videos, and it's really inviting and welcoming to other people who's never been there, because you get to see the place even though you've never been there. Anyway, going back, I feel like it's kind of worth it because it's actually very Instagrammable. Yeah, It's I neon. saw also in TikTok. All neon, and the golf course is covered in like the pathway for the club is covered like with neon lights. So it's very like Instagrammable. Yeah, Instagrammable. Yeah, it's exactly. very, very, very Gen Z friendly. Yes, very for the. Yeah, and if you don't wanna play like the golf itself, they also have a game room where like there's no golf involved, and that's only for 100 pesos. Wow, I wonder what games It's relatively like cheap, no? Because if you just wanna watch people play golf, just go to the game room and just pay the 100 peso. Exactly. And then you could maybe, if you play in the game room, you can also take little photos of the golf course, for the Instagram, for the story. Like tipid hacks. Cloud chaser As a cloud chaser. Cloud chaser kaayo. Anyway, guys, they're open on Sundays and Thursdays at 10 a.m. to 9 p.m. and 10 a.m. to 10 p.m. on Fridays and Saturdays. Yeah, so they're open daily but different schedules. Yeah. And going back to the price, it's priced per head. So you each have to pay either $499 or $299 or 100 pesos. And then there's also a so the payment is non-consumable, meaning food is a separate payment. So meaning There's food there. There's food there, but it's separate from the entrance or the payment na initially you gave for the games and the golf. But it's nice how you can enjoy the games, you can enjoy golfing with your friends with food if only you order separately, diba? Yeah. So going back, Pats and Putts Cebu is a glow-in-the-dark indoor mini golf course. As mentioned before. Yeah. Diba? A lot of neon stuff there, guys. So maybe para makitaan mo mag-neon mo, guys. So Neat base siya. your outfits sa neon. So if mag-neutrals mo, of course, I know neutrals is very in today. Pero if, like in these days, pero if ato mo og Pats and Putts, you have to dress accordingly. If mag-neutrals mo, di saan mo makita. Actually, kay ngit-ngit siya. Yeah. Pero maybe the balls are like the balls are white, so you get to see them. No,
I saw in TikTok, like I think that the balls are like neon as well. Oh, I love that. So Diba? everything's just glowing there. So I know like daghan sad mo og mga OOTDs nga neon and then dili na ma-use on a daily basis cause dili na siya in. Like the neon is not in. So you can use it there. Yeah, you can use it at Pats and Puts. Ang mga full of colors ninyo nga sinulog outfits, you can use it there, Yeah, guys. actually. Diba? So, kung magbayad ta ng 499 and 299 DJ Rain, what are the inclusions man? So there's a 27-hole course, a 2-hour equipment rental, putter and ball, and an all-day access to the game room and restaurant. Dako day ni siya. It's Kaya really no? Nako siya restaurant and the access, guys, it's all day na. So the entire day. Grabe. Sulit na sulit. If actually, sulit gid siya. Actually. Kay example, adto mo dito mga 10 a.m. Like, 11 Pag ba sila open mag-open? yun. Or No, it's 10. 10, yeah. Mo adto mo og 10, and then you just like, mag-golf mo for 2 hours, and then restaurant, and then spend the rest of the day sa game room. Di ba? Smart idea, actually. And you only, like, spend how much? Like, $499 $499, yeah. Pero, most of to, like, ako ging ma-advise every time mag nakaka-local, no? Kay bring na lang yun 1,000 Yes, pesos. at least 1,000, If na mo yung guys. plano, it's quite expensive, but it's the practical price, Jun. Yeah. Kaya if $499 imuhang payment for the golf, And you wanna eat. and then yes, mag-eat pa ka. So, there's another payment. And then the transpo pa expenses if you don't have like a private vehicle, diba? Exactly. But guys, if gusto pag yun mo magtipid pag yun, bring groups of friends because in group of 10, there's one person nga free. And in group of 20, there are 3 people that can enter free as well. And in group of 30, there are 6 people that is free to go in as well and enjoy with you. So, diba, very tipid if you just bring a bigger amount of people. And I feel like 30 is too much. Mag isa na naka-section, so... The entire block at yes, Christmas the entire party. block. More dito tayo, guys. Actually, Oh my God. wait, So hindi lang ako shout mag-math, no? Pero ako sad ang ma-save. Actually, No, yeah. because imagine, what the regular rates are like 1 peso less sa 500 pesos. And if you get 6 people free there, that's like saving how much? Di sa mag-math Do there. the math. But that just says you get to save a lot, guys. Oh. So, you know, why not? Speaking of like group of 30, you can actually kanang reserve the entire place. They have exclusive venue rates. So on weekdays, you can kanang rent the entire place for 3 hours for only 19,990 pesos. For only. Oh, only pa. Parang sir kayang only. Only pa siya. For example, kanang if daghan jud kayo mo and then matunga mo sa 19,000. Mahal gyapon. Mahulog gyapon nga you get to pay like mga almost 1,000 pesos Yes, each. so 1,000 good. Just prepare 1,000, guys. Yeah. No? So we've been talking about this place for like a few minutes now. But where is it located though? Guys, similar to Feature 1 is also available in Luzon, but here in Cebu, it's located in 5th floor Ayala Mall's Central Block, Cebu. So it's a little similar to our last week's Thursday Thrill Rock on Boulder Gym, Yeah. which is also located in Ayala Mall's Central Block. Yeah, I think nakalabay na sad ko aning Pats and Puts, no? And I think it's a relatively big space dyan. So, masulod good if daghan kayo nga Oh, people. I've never been to, but you know, you might want to revisit our Thursday Thrills last week so that you can mix and match the activities. Yeah, actually. Before and if after. dako mo budget, why Yes, not? Why not? Kind of exciting, diba? And guys, I think that concludes our thrilling Thursday adventure. Yeah. And We if you hope- want to know more, wait lang, let me Yeah, just yeah, plug no. this. No. If you want to know more about Pats and Puts, they also they're active on most of the social media platforms. That's Facebook, Twitter, and Instagram. Yes. And also, sorry, I'll just note that once again, you can also contact them at 09535-716-420 or at patputs@gmail.com. So yeah, you can connect with them there if ever you have events you want to host,
there in their venue. So why not, diba? So once again, I think that concludes our thrilling Thursday adventure. We hope you've unearthed exciting new destinations to satisfy your adventurous spirit and stay ahead of the curve. Whether you're on the hunt for adrenaline-pumping activities with friends, planning daring dates, or simply seeking out the latest spots for adventure in the city, make sure to bookmark these places for your next escapade. Grabe, all these activities makes me want to go on an adventure, DJ Vince. Mag-golf na ta. Indoor. Our golf era na yun ni. Golf girls! Yeah, so we should finish this episode so we can satisfy our inner adrenaline junkie. Yes. Now that's a wrap on today's episode. So where can our listeners catch more of our exciting content, DJ Rain? Guys, you can catch more of our adventures and explore every nook and cranny of Cebu by tuning into Nakakalocal Crazy Local Finds every week. So don't miss out on our next adventure, and remember to stay curious, stay local, and stay tuned to more of our segments right here on Diwa UP Sugbu. Until next time, this is DJ Rain and DJ Mins signing off. Stay curious, stay local, and stay tuned to Nakakalocal Crazy Local Finds.
selfies at the love. Yeah, yeah. Do-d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 o. Atong story. Well, I'm not confused what I label. No, it don't matter cause every time you post on Instagram, di mo kong itag. Kiligon sa budang atong friends. Kung ako nang i-love, but it hurts to know that maudi ay ni ang mura ko yun pero di baya. Mura ko yun pero di baya. Mura ko yun pero di baya. Ay, la-la-la-la-ta-ta. Mura ko yun pero di baya. Mura ko yun pero di baya. Mura ko yun pero di baya. Ay, la-la-la-la-ta-ta. Nasad ka ng imong pahiyong time sa hununga. Di ko gustong mag-assume kung nakay plano pag-iklaro ang captions imong post. Kaya di ko gusto nga matrending ending sobra rata close. Now it hurts to know that maudi ay ni ang mura ko yan pero di kaya. Mura ko yan pero di kaya. Mura ko yan pero di kaya. Hay, la-la-la-la-ta-ta. Mura ko yan pero di kaya. Mura ko yan pero di kaya. Mura ko yan pero di kaya. Hay, la-la-la-la-ta-ta. May lang utot, complicated utang. Ato ang status kay bahala og magapos with you. Paundayunan ko na lang, sige lang. Di ko mutagang ipasin rabanino kita. Mura ko yan pero di kaya. Mura ko yan pero di kaya. Mura ko yan pero di kaya. Hay, la-la-la-la-ta-ta. Mura ko yan pero di kaya. Mura ko yan pero di kaya. Mura ko yan pero di kaya. Hay, la-la-la-la-ta-ta. Mura ko yan pero di kaya. Mura ko yan pero di kaya. Mura ko yan pero
puros batanon. Murag kabantay ka o bata, mura sila gaduwa-duwa. Unsaon na ang kaugmaon kung ako rang magpakaon. Gusto sa ko ako'y agaron, kanang hangyo tai ang tumanon. Nya nakajakpat man kaniabot sa kalit. Hanggi pangita ko to asaya, wabyajod ko ga-expect. Aduna lang yung issue, di matawad sa kong amigo. Idaran siya, medya ang diferensya, unsaon ko pagpasabot. Kay nga naman di ay tigawang nasiya, unya ang akong igad katong aras iya. Muinman mong nangita ko papa, wakjud ko'y labot, basta sakto ang gugma. Dili namang tamat una-una, sabay ingon dayon nangita radyo ko kwarta. Ka-eskwela ra ba dyan ko utarong, ibog lang jud mo sa gugmang way makabugong. Gugmang way makabugong. Kahibaw na siya sa kong gipangita, wa na jud ko'y mapangayo. Siya jud ang langay kanako, ang moamping sa tughan ko, ang tanang tubag sa kong mga damgo. Nya nakajakpat man kay niabot sa ukalit. Hanggi pangita ko tu asaya, wabyajod ko ga-expect. Aduna lang yung issue, di madawat sa kong amigo. Idaran siya, medya ang diferensya, unsaon ko pagpasabot. Kay nga naman di ay tigawang nasiya, unya ang akong edad katong aras iya. Muingon man mo nang hita ko papa, wakjud ko'y labot, basta sakto ang gugma. Dili lang unta mag-una-una, sabay ingon na yun ang gitara jud ko kwarta. Ka-eskwela ra ba jud ko utarong, ibog lang jud mo sa gugmang way makapugong. Dagan kayo kong nabaton, tandang words of wisdom, hug life lessons. Kanya naman di ay tiguang nasiya, unya ang akong edad katong aras iya. Muinman mo nangita ko papa, wakjud ko'y labot, basta sakto ang gugma. Dili lang unta makuna-una, sabay ingon dayon nangita radyo ko kwarta. Ka-eskwela ra ba jud ko utarong, ibog lang jud mo sa gugmang way makapugong. Welcome to Beyond the Binary, where we navigate the spectrum of identity. Listen to the lives, stories, and perspectives of women, the LGBTQIA+ community, and individuals across all genders. Together, we're evolving the conversation. Stay with us because it's time to look beyond the binary. Maayong hapon mga kauban. Welcome to the pilot episode of Beyond the Binary, where we navigate the spectrum of identity. Today, let's listen to the live stories and perspectives of women, the LGBTQIA+ community, and individuals across all genders. Adlaw karon nga Martes, ika-5 adlaw sa buwan sa Marso, tuig 2004. Time check po din no mga kauban, it's now 2:13 in the afternoon. Magpaila sa diunta ko, ako di ay si MJ, ang Gender and Development Focal Person sa College of Communication, Art and Design sa University of the Philippines, Cebu. Dili usab mamugna ning atong programa karong adlaw ug sa mga sunod na semana usab kung wala ang tabang sa atong mga higala sa Gender and Development Office ug Office of Anti-Sexual Harassment UP Cebu. Pero buyag mga higala no karong adlaw kay portig yung inita sa panahon daw init usab murag init gid kaayo ang pag-welcome sa panahon sa ato ang unang episode ning semester.
Kay ato mang first episode today mga kauban, ipaila-ila usa nako kung unsa man ang Beyond the Binary. So, niining atong programa, mag-istorya ta og mga nagkadaiyang mga topics nga nagtuyok sa gender and development. Mapa-gender and education man kini or health and gender, ato kining hisgutan sa sunod ng mga semana. Karong adlaw usab, nag-invite ta og espesyal kaayo nga guest aron maglamdag nato sa mga importansya sa pagsaulog sa buwan sa mga kababayen ug maglista sa mga nagkalain-lain natong mga aktibidades dinhi sa atong pinalanggang universidad. Una ta maabot sa atong nga punto sa atong programa mga kauban, maghatod usa ta sa mga labing init nga mga balita bahin sa gender development dinhi sa Gender and Development News. Alang sa atong Gender and Development News, gipanguluhan sa Gender and Development Office sa UP Cebu ang flag raising ceremony kagahapon aron iselebrar ang buwan sa mga kababayen-an. Nag-andam og mga nagkalain-laing mga aktibidades ang maong opisina aron ipaila-ila ang ilang mga lain-laing mga aktibidades kabahin ni maong selebrasyon. Karong tuiga, ang tema sa selebrasyon sa buwan sa mga kababayen-an mao ang lipunang patas para sa bagong Pilipinas, kakayahan ng kababaihan patutunayan. Sa laing bahin, pahalipay alang sa Pilipinas. Matud pa sa report sa World Bank on Women, Business and the Law karong tuiga, ang Pilipinas ang ikaduha sa labing taas nga level sa legal ug nakakuha sa ikaduha nga labing taas nga level sa legal ug economic nga gender equality sa Southeast Asia. Tungod sa atong score nga 70 out of 30 sa expanded index, naalang ang Pilipinas sa luyo sa nasod nga Vietnam. Mas taas usab ang atong ranking kung ikumpara sa Singapore ug Malaysia. Kining maong ranking nagpamatuod nga makita na ang epekto sa mga pagkugi sa atong nasod aron isirado ang gender gap. Apan dili usab ikalimod ang mga nagkadaiyang mga hagit nga atong giatubang dinhi. Kining maong report nag-introduce sa mga bag-ong metrics sa pagsukod sa kauswagan sa gender equality. Sa atong katapusang balita sa Gender and Development News, nakagawas na sa presuhan ang drag queen nga si Pura Locavega tungod sa iyang pagpiyansa usa ka adlaw human sa iyang pagkaaresto sa miaging semana. Gidakop kining maong drag queen tungod sa iyang kontrobersyal nga ama namin nga pasundayag kaniadtong miaging tuig. Mipagawas ang korte sa dakbayan sa Quezon og warrant of arrests alang sa tulo ka counts sa paglapas sa Article 201 sa Revised Criminal Code nga nagadili sa dili maayo o immoral nga dula, eksena, buhat o pasundayag nga maka-offend sa bisan unsang lahi o relihiyon. Bisan pa sa kakuliang pinansyal, ang mga kahigalaan ug pamilya ni Vega nangita og paagi aron lang kini makagawas. Karon nangandam na si Vega alang sa iyang performance sa Drag Dance Season 2 finale sa Newport's Resorts World. So grabe gyud kaya itong mga balita no in relation sa gender mga kauban. So naatay murag double-sided gyud kaayo ang ato ang reports karong adlaw. Una kay dako kaayo nga celebration nga taas-taas na taog ranking in terms of gender and development sa Southeast Asia matud pa sa World Bank no. So dili gyud nato ikalimod nga dapat nato ni siyang iselebrar at kay makita pud ba nato nga daghan kayo tang efforts diri sa nasod no, daghang mga ahensya sa atong paggamhanan ang nagmugna og mga aktibidades aron ma-close ang gender gap. Apan sa laing bahin usab kay naapod niyang issue sa diskriminasyon kabahin sa atong mga kauban sa LGBTQIA+ community. Hinaot unta nga dinhi sa nasod kay malimit lang unta na no, inaot unta in the future. So mao ra na atong komento karong adlaw. So mga kahigalaan, mag-commercial break lang sa unta ta, mubalik pa ang Beyond the Binary paghumani ning mga anunsyo.
Welcome to Beyond the Binary, where we navigate the spectrum of identity. Listen to the lives, stories, and perspectives of women, the LGBTQIA+ community, and individuals across all genders. Together, we're evolving the conversation. Stay with us because it's time to look beyond the binary. Si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit, ha? Sa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit, ha? Nakubani mo ko. Live Chat, ang programang maghatod kaninyo sa mga impormasyon kabahin sa atong library. Mga polisiyang naglangkob niini, mga serbisyong tinuyo nga gimugna alang sa tanan, mga e-resources, databases, o web services nga angay may balaan ug masayran. Live Chat, kada alas 2 sa hapon matag Lunes. Live Chat! We keep going in circles. We keep trying. We ask the same questions over and over again. You don't tell me what you need. I don't understand what you want from me anymore. Unsa man jud, babe? Asa man ta mangaon? Maun na. Dapat naminaw jud ta sa nakaka-local before tanihawa. This is a friendly reminder from Nakaka-Local. Naa namo tanan. Kalihok, kasadya, kadasig, sa kinabuhi. Ug nibalik na ang Beyond the Binary. Time check nato mga kauban, it's now 2:21 in the afternoon. So sa ako pang gingon ganina, nag-imitar kita og guest karon aron maglamdag kanato sa mga nagkalaing-laing mga aktibidades sa University of the Philippines Cebu kabahin sa buwan sa mga kababayan. So karong adlaw ako nang introduce ang atong guest, no. Siya mao ang Guidance Services Specialist or GSS sa University of the Philippines Cebu for almost 20 years now. She was assigned at UP High School from 2002 to 2012 for 10 years and then to UP Cebu College from 2013 to up to the present. She has held leadership positions in the University of the Philippines Cebu as the former coordinator of the Office of Anti-Sexual Harassment. She was also an officer in charge for Sidlak Gender Resource Center from 2017 to 2022 upon the retirement of Dr. Rodora Bukoy. The Sidlak Gender Resource Center is a community extension arm of UP Cebu Gender and Development Office. In 2022 and until now, or 2023, she was appointed by Chancellor Malagar as the coordinator for Gender and Development Office. She is an active gender and development advocate as well as professional human resources and guidance practitioner in the Philippines. She is also an accredited trainer by the Philippine Commission on Women National GAD Resource Pool. So walay pagduha-duha ato nang i-welcome karon mga higala ang ato ang coordinator sa Gender and Development Office dinhi sa atong universidad, si Dr. Annabel Maglasang. Maayong hapon, Doc Bell. Maayong hapon, MJ. Maayong hapon sa tanan na naminaw. Good afternoon, everyone. Good afternoon kayo, Miss Bell. No? Ang daghan king salamat sa pagdawat sa imbitasyon sa Beyond the Binary aron ikaw ang among himuong resource speaker karong adlaw. Before ta magsugod, Ma'am Bell, nikaon na ka, nakakape na ba ka, katugon ba ta, unsa man? Excited ko because I really like the title, no? Beyond the Binary. Kay mora ba ni usually atong concept, the stereotype na duha ra gyud ka category men and women, but beyond that,
daghana kaayo. Of course, we have the rainbow community. And happy sad ko to be with MJ, our GAD focal for CCAD, and of course, a former peer facilitator of OSA. So Yes. very happy and proud also to see former student karon colleague and helping us out with gender and development in the university. Thank you kayo, Ma'am Bel. No? Kaya personally po, it's also my personal advocacy po nga makatabang, especially as a member of the LGBTQIA+ community. I personally experience a lot of discrimination, and I hope that with this platform that I have right now, makatabang ni siya sa pag-educate sa mga tao, no? Ilabi na sa kung unsa man gyud ay ang mga realidad sa kinabuhi sa atong mga LGBTQIA+ community, apil na pod sa atong mga kababayan. So, daghang kay salamat, Ma'am Bel, no? So, focus na ta karon sa atong discussion for today. So, una pa, mangutana lang dayon ta kung unsa gid ay ning Gender and Development Office. Kanang unsa di ay ang mandato niini, unsa man ang purpose niya, objectives, mga inana. Okay. Ang Gender and Development Office of the University of Cebu takes the lead in engendering the curriculum. Di ba, we know that any school, university has a threefold function, which is instruction. So we have actually subjects na nagatudlog yun sa ato mga estudyante kabayan sa gender, SOGI, SC, even gender and politics, gender and environment, in different academic programs. Mutake po dog lead ang GAD to transform policy frameworks and having gender responsive and promotion of human rights. Labi na, like, naaman tayo code na gender guidelines, but karon code, gender code, na mas umbrella and embracing to have kung yung tag gender responsive is walay exclusion but inclusive society. Sa to pa, no student left behind, no, irregardless ilang mga concerns ug tagaan po sa sakto na mga serbisyo. So what are the services of GAD? First, of course, is information services, where every pagsugod lang din sa klase, appeal mi sa general orientation. And of course, we also have mga posters, information, and educational materials na atong pwede mabasa-basa, no? Like mga legal mandates sa Magna Carta of Women, because that's a Bill of Rights na mo ni siya ang balaod kung makahibaw ta unsa ang mga karapatan sa kababayan. Kaya remember ka na ang theme karon is, di ba? Ang mga achievements or ipaglaban dyan nato ang kababayan. We are actually going into katong another code is the non-discrimination. Nagisgot man ka kanina, MJ, about experiences of LGBT persons na i-discriminate or kanang labi na kanang use of comfort rooms, ma-harass or dili komportable ang uban kung ay ila makitaan, dili parihan nila kintahay og physical or biological na sex. But sa pagkakaroon, we have to open our minds. And isa ani ang i-push would be gender-neutral comfort rooms. And also PWD, ready na comfort rooms. Kay, of course, we have staff or students na ay mga murag na ay difficulties, no? So, matabangan po sila ani. Another na ganahan ako i-push, because it is also part of the mandate, would be kanang ang staff lounge, not only for employees but puhon students lounge. Kay kulangan ba og spaces po ang mga estudyante. So, we propose actually a student center wherein kompleto, like na siya level para office of the student council for tug-ani, puhon kung ang lanog or whatever organizations na alagid siya iyang kaugalingon na meeting rooms, office, and then sa second level, katong lounges na it's also for our well-being, di ba? Natay space to relax. We also have a space also to collaborate or interact with people. And we have also to increase our gender sensitivity. Mo nang capacity building. Mo nang ang awareness na non-binary categories na yun, no? We have to open our mind. I know it's kinda difficult, parehas akong edad. And kung wala lang siguro ko sa UP, because coming from a private Catholic school,
pagsugod ako 2002 hangtod siguro mga 2005, nangangapa. But once you open your mind and you will see, it's a matter of respecting, accepting, and being compassionate to them. So, lingaw kaayo makigstorya o makighuluhabilo aning mga tao because everybody has human rights and everybody, it's God is also kanang ang principle that development is for all. Yeah. Development for all. Good kayo mo mga gipang share ganina, Mambel, no, kay especially ako pod kay member man ko sa murag God Council ba na ang term na to ana Mambel kay for context dahil sa to mga tigpaminaw karon nga dili familiar sa structure sa God, each college or matag college sa atong universidad kay naay representative nga mulingkod sa God Council aron pod mag-share sa among mga ideas, sa among mga thoughts kung unsaon nato pagpalambo sa atong gender and development diri na. Based pod sa imong giingon ganina Mambel, murag I'm also excited pod kung unsa pa ang ato ang mabuhat sa God, no, especially kato imong discuss ganina, imong gi-mention ganina about mga gender equality sa CR kay actually pud sa SICAD we've also been pushing for that for the longest time. We need to do a lot of consultations pahinuon pero at least karon kay naa murag padulong na ganita ana nga diskusyon or kana padung nataan nga realidad pod. Aside ana pod Mambel, no, kay ganahan po ko sa imong giingon ganina nga plano about student lounges, especially nga daghan jud kayong mga estudyante in town nga mureklamo or daghan jud kay silang mga kanang suggestion unta nga more spaces for them ug ana good program pud na siya sa ato sa God, no, hinaot gid unta nga naatay resources in the future nga matinuod na siya, mahimo na siyang realidad. Mambel, sa sunod lang din akong pangutanan kay kaning in relation sa atong Women's Month kay kita as God or the Office of the Gender and Development, kita man ang mag-spearhead, kita man ang manguna sa pagselebrar sa adlaw sa buwan sa mga kababayan. Ano, mangutana lang di unta ko, nganong importante man nga atong iselebrar kini? It's very important na we celebrate Women's Month for March in order to annual campaign and awareness of the achievements. You were mentioning kanina that the Philippines has already been nibalik na ang atong ranking na taas-taas. Yeah. So, that's a very good celebration. In fact, ang usa sa nato ka instructor, si former chairperson of PCW, Dr. Bukoy, will be going to New York and to report about usa na status sa kababayan. First of all, maay kay ato mga balaod because kompleto ta. We even have in UP Cebu, we even have also our anti-sexual harassment and code na gina siya. And then katong akong giingon sa code on non-discrimination is on the kanang we will have a consultation with the UP system, no, na ang secondary function is kinahanglan pud ag datos or research. So we need all siguro matong imong gi-mention na God focal person per college. So inyong mga suggestions among gina-welcome plus mga activities katong nag-meeting ta last February. Mato gihisgutan unsay mga pwede pa nato na mabuhat, no, kay mo na mga gender studies and research publication. At the same time, ang third is community service. So we raise awareness so morning natay mga activities unya nasa legal basis ang kaning Women's Month celebration. PCW ang nag-mandate ani niya. Nagdalan jud kog kodigo because kung balaod listen man remember. So it's proclamation number 224 series of 1988 pa, no? So in anang tuigan agsugod ang March as pareha sa UP God, nagsugod po siya as Women's Desk pagkatong 1989 with the likes of the late mentor na guidance counselor si Ms. Portia. Yes. Unya, si Ms. Madrelenia de la Serna, si Ma'am Fe, Reyes, si Sofia Lugarta, ang akong mga faculty, mo nang pagkadungog o pagkakaton ako ani, mo nang ang next ato pagka another legal basis was Republic Act 6949, 1990, declaring March 8th of every year as the International and National Women's Day. Mato ang whole month sa March mag-celebrate na kita para makitaan sad unsa ang mga contributions sa kababayan to nation building. It aims to empower women, no, to unleash its
full potential for well-being. Yang anong babae raman, anong may men. Wala men. Because we Sakto. know na patriarchal. Yeah. Murag men are in the leadership position. If you go to politics, if you see the Senate, pila ka lalaki versus babay. Kung dili ang babay na tingog or dili babay ang mupadala ani iya mga kinahanglanon or mga balaod, dili pud madunggan. Hopefully, we will also encourage LGBTQI people to also be in the leadership positions. I know I've been into some barangays doing capacity building, introducing mga basic God and gender sensitivity programs. Naana tayo mga members sa SK na gay, lesbian, nindot kaayo sad ang ilaha mga activities. So, kana magtinabangay, magkahiusa para kay lipunang patas sa bagong Pilipinas, meaning social equity. Those who needs more should be given more. And those who kanang may kaya mo share sa dunta sa ilahang mga resources kay everyone has equal rights and opportunities man na makakuhaan ni mga resources. Thank you kayo, Ma'am Bel. No, daghan gid kaayog mga kanang reasons nga nung kinahanglan natong i-celebrar ang Women's Month. Especially nga, I really like what you said, Ma'am Bel, nga ang men in positions, men is controlling the system. So it's time for women na po, diba, to celebrate ang ilang achievements, to celebrate all the things that they have done for society. Karon, Ma'am Bel, let's focus siguro sa ato ang celebration din sa UP Cebu. If you don't mind unta, mangutana lang unta ko kung unsa kaha ang mga nagkadaiyang mga activities or mga aktibidades nga giandam sa God Office alang sa ato ang UP Cebu community. Yes. So, karong March 8, which we know International Women's Day, exciting kay full pack atong whole day. Yeah. In the morning, we will have gender sensitivity training, no? For our faculty, our admin staff. Kay last 2 years ago, nakahatag me even to the security guards, also to our mga contractual workers na mga tiglimpyo, and then to the dormers, and of course, our student leaders. So, karon murag refresher course on gender sensitivity training from 8 to 12 ari sa inyong Lawak Sinihan or AVR2. O gina-invite pod nako sa hapon ana adunay mga films about women. Nag-collaborate pod mi ni Attorney Grace Lopez. She will also be showing some films related to the celebration of Women's Month. Pero, pagka alas 3, sana magtapok ta dito sa New Science Building grounds. One of our professor na lecturer, si Ms. Darmay Tan, will do yoga exercise. Diba? Kung stress na ka, you need to be kind of relax and also to kind of after a day's work na puno, pareha itong gahapon na Monday. Murag yung feeling ako nitaas akong BP pero may nalang kay how do I manage stress? So, proper breathing and yoga. So, tagaan tanyag mga yoga exercises. Of course, I also love Zumba, which we'll be also doing right after the flag lowering. Kay flag lowering man ang beris. And hopefully, hashtag Purple Friday. Let's wear everyone purple. Unya, ang nag-collaborate me with atong Academic Union kay mag 1 billion rising dance kay para sa karon na theme is social equity. So ipaglaban pud nato na sana mo increase ang atong sweldo, ang mga lecturers in town pud hopefully, especially sa atong mga lecturers, mga contractual mga workers, job order employees na dili gyud lalim kay sa kamahal sa palaliton karon, no? Kanang how do we improve the poverty, daghan pa sa tong kaubanan na naglisod pod, no? So kana mo na ang murag dance with a cause ginang 1 billion rising. Mo na mahitabo sa March 8. March 13, which is sunod simana, kamo of course ang Sika Dean who is a former GAD coordinator, si Sir Shane, mo gini-request but it is open to all other faculty. Naganahan pod about first responders training. In collaboration with the Office of Anti-Sexual Harassment. This will be involving apil pod open pod sa student leaders at gyapon sa AVR2 buntag lang. Unya, we will be discussing how to handle someone who has anxiety problems. How do we respond if there's emergency? How do we do psychological first aid and other kanang even
listening, active listening. Kung na mo dool ni mo Sir MJ na estudyante. March 25, doon na po tayo, Juana Speaks Stress Management for Better Mental Health. Webinar gini siya. Di po na to kalimtan with the UP Political Society on March 11, that's a Monday, at to sa Performing Arts Hall. Whole day siya kay we invited speakers from the Commission of Human Rights na maghisgot bahin sa mga balaod. So mahugog mo rin siya part 2 sa GST kay ang March 8 na to, half day. Actually, a GST supposedly 3 days. So compressed ni siya nga. I-compress siya training. Nakasabot man sa kibaw na pitaw ka sa trabaho, whether teacher ka or kami na reps or admin staff, di na to mabiyan ato mga function. So, half day but continuing education. Because through learning, then we'll be able also to realize unsay mga lessons ug unsa po'y applicable na to sa atong own lives pod. So, kana siya. And, di na to kalimtan, April 25, ang pinaka-highlight, layo kaayo, no? Before the Holy Week ni siya, miss. Una pang Holy Week. After the Holy Week. Kaya supposedly, March 22 man ta ang culminating. Pero we will be joining our mga partners sa SIDLAC, so sa Gawas. And there's also Interagency Council. Pero ang April 25, April 25. I'm first thinking time March 5. March 25. Kay International ICT for Girls. Because ICT technology is also a male-dominated, no? And we encourage more girls to na as a STEM to be having scholarship og manguha po tag speakers bahin ani na they can also kakayahan sa kababayan in ICT. They're also very good. Capacity building alang nila. Capacity building alang nila. And also awarding all our SIDLAC partners og MOA signing kay murag karaan na kay to 2018 man siguro ang last na sign niya. 2024 na good to with Attorney Malagar and Attorney kani atong legal officer si King Perez. King Perez has been helping us out with the MOA. Ato silang inviton og hatagan ang pasasalamat for trailblazers. So we go back to the history kung kinsa gasugod jud sa GAD, the Women's Desk, hangtod the Gender and Development Program og pagka October 27, 2016 man gyud ta kay na see you na appeal dito na nahimo na gyud ang office. Even the Office of Anti-Sexual Harassment 2016 po to siya. So kana magpasalamat ta haron mo padayon og makahibaw ang mga batano na puhon ipadayon gihapon ninyo ang mga ani na advocacy. Daghan-daghan kitang mga activities gid Mambel no nga giandam alang sa ato ang mga constituents diri sa UP Cebu. Apan alang sa atong mga tigpaminaw nga dili gid sila kaari diri, usa ka imo mga masadya siguro nga pwede nilang buhaton aron i-celebrar ang buwan sa mga kababayan. Yes, no? Kay ang third function sa UP is community service. So mga naminaw lang sa ilang mga houses or maybe an ordinary housewife, a girl, or uban na mga people na wala pa sa university, no? Sakto ba, MJ? Ang una siguro is know oneself. Understand our attitude towards kaning daay babay na lalaki na asad tay mga kauban na LGBTQ. Atong importante na respetuhan, no? Dili nato yaga-yagaan, dili nato ibuli, dili po nato sila sawayon kay para nako the golden rule applies. Do not do unto others what you do not want others to do unto you. Second is women really have unique roles and stake part ba gyud sila sa development. Number 1, we manage the population growth. Kung sa pamilya, family is a gift, magsabot jud ang bana og asawa, the husband and wife, pila ka anak, og mga anak ba sila, ang spacing and all. Kaya di ba sa reproductive health rights, dili pwede, nakadatuig anak. Unya, murag naluoy ka sa babay, kay gawas anang iyang reproductive role, siya sad bayay mag-atiman, di ba? Siya sa imong hatag sad sa values. That's also a very important role na imparting values to the children, mo tutor pa sa mga anak. Ang importante is shared ang responsibility, even the household chores, na tinabangay ang nanay, ang tatay, mga anak, para mugaan. Kay of course, lisod kayo og mo burn out, no?
sharing power and control. Decision making should not only be ako ang tatay, kay ako ang haligi, ako rin masunod. Yeah. Dili na pwede, no? Ang nanay ilaw ra ng tahanan. But dapat decision making should be collaborative. Yeah. Dili magmonang, dili magmahayay kay sabot man tanan. Even I think that children should also have bosses even in mga important na family decisions. So kana lang, no? Daghan king salamat, Ma'am Bel, no, for accepting our invitation din sa Beyond the Binary. But una ta mahuman karong adlaw, Ma'am Bel, mangutana lang day unta ko kung unsaon kanila pag-contact. For example, kanang na sila mga pangutana sa gender and development or in relation ba lang sa guidance services nimo, kanang can you share siguro kung unsaon kanila pag-contact? Yes. So ang GAD office is located at the Arts and Science Building, room 251. Unya among telephone number, contact number 232-2642, or ang atong trunk line diri sa UP is 232-8187, local 211. Unya ang atong email kay kung dili walay landline, email lang god.upcebu@up.edu.ph. Si Miss Ninin Intan ang akong very active and efficient secretary. Unya, in partnership of course with the Office of Anti-Sexual Harassment. Nala siya opisina pero wa pa siya tao. Pero hopefully i-push na namo karon na nanapod siya makauban didto as iyang secretary. Sa guidance office na apod sa admin building pa mi, second floor, no? Room 204 para sa mga kung ganahan lang ka na maminaw, makigstorya, pisag unsay imuhang ganahan istorya, nindot kay na non-judgmental og kanang available. Igor pod mo email sa osa.upcebu@up.edu.ph. Pwede sad akong email is annabelmaglasang@gmail.com, all small letters, or agmaglasang@up.edu.ph. So, daghang salamat, MJ. Daghang king salamat, Madam Maglasang. Thank you for tuning into Beyond the Binary. It's been a journey through the diverse stories and perspectives of women, the LGBTQIA+ community, and individuals of all genders. Together, we've broadened our understanding and appreciation for the spectrum of identity. Until next time, keep listening and stay connected. This is 98.9 DYUP Cebu, the official campus radio of the University of the Philippines Cebu. DYUP Cebu operates 4 hours daily and is streamed online on DYUP Cebu, our official Facebook page, and on DYUP Cebu UP Cebu's YouTube. Our radio booth is located in the radio room of the College of Communication, Arts and Design's undergraduate building at the University of the Philippines Cebu, Gorordo Avenue, Lahug, Cebu City. DYUP Cebu is operated and maintained under the management of Mila Marie Legahit, DYUP Station Manager, along with Bianca Marie Cabrera, Assistant Station Manager. DYUP Cebu is technically managed by DYUP's Technical Committee under the supervision of Tainan Rubinos, the Technical Head. DYUP Cebu's programs are produced and curated by the Programming Committee under the supervision of Daisy Rosos, the Programming Head. DYUP Cebu's official Facebook page, Instagram, and Twitter accounts are run by the Publicity Committee under Gillian Marie Dayan, DYUP's Publicity Head. DYUP Cebu's records and documents are managed by Julia Marie Kilantang, DYUP's Secretary. DYUP Cebu's Executive Committee, Technical Committee, Programming Committee, and Publicity Committee are under the supervision of Sir Maurice Chiti Villa Esther, DYUP's advisor. DYUP Cebu 98.9 Kauban Nimo is now signing off. This road we have taken